buta, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausang ang saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanang katawhan mo giandam. Wa na'y laing bayan pa ang Biblia, kumpleto na, nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabang kanin mo Isus, huwag makatupong sa ngalan mo Diyos. Ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabang kanin mo Isus, huwag makatupong sa ngalan mo Diyos. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Nahisalaan ako kay ato, walay kapaing na ang dalan ng kita. Sa gungma mo Ginoo, nakitaan mo ako, ibago mo, ipasaylo mo ako. Kahuyan ko Ginoo, gilikon mo ako, kalistanan kasakitan, itabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dad ako, ikoyo mo Ginoo.
Ginoo. Nangandoy ko nga gakson mo, upuan mo sa gasa mo, presensya mo pon ako, Ginoo. Unay lain kung gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Dios yaksa ko. Laba kong gitinguha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa dughan ko, kuyugan mo ako. Sa gasa mo, presensya mo kung ako, Ginoo. Wanay lain kung gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Dios yaksa ko. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Salamat Amahan sa kadaugan nga imong gipasinati sa imong makatawhan. Salamat Amahan sa imuhang panalangin nga padayon nimong ipaambit sa imong makatawhan nga misalig mituog ng kinabuhi sa imong mga pulong. Nagmalapuson ug nagmadaugon kami Amahan tungod sa imong pagkamaayo. Bisan pa sa amo karon nga panag-uban, salamat Amahan nga imo nasab kaming panalanginan. Imo nasab kaming dasigol lig-unon sa mga pulong nga gikan gayud kanimo. Salamat Ginoo sa mga mensahe nga imong giandam alang kanamo. I declare blessing sa matag usa. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, may pagpaminaw dalaygon ang atong buhi nga Dios. Pulihan tagkalipay ang atong pagbangutan. Human sa kagabhikon, may adlaw na Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsunan nga naa karon sa nagalaing mga lugar, o ilabi na sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa tanang mga FM station. Diri sa ato ang dapit sa Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, mga listener sa 101.3, mayong gabi. kay si Jesus, kanato nagaubad. Kay si Jesus, kanato Akong gidasig matag usab nga kaigsunan sa pag-share na sa ato nga programa ngadto sa atong mga kailag higala ug matag pamilya. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi, may pagpaminaw ug ni Sister Susana Pablio. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Kilisti Pargan Rivas Ribulin. Glory to God, lain na usab nga kagabhion Lord. Amen. Dalaygon ang Dios requestong takos. sino ang aking pangingilagan. Kahit sa laksa, sa akin magbanta, ang puso ko'y mapapayapa. Atong Tagalog pagtagad mga kaigsunan kining awit makalangit nga takos diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ginoong Diyos, ania ako magatuol diha kanimo. Bayawon ka, awitan ka,
Mayong gabi, may pagpaminaw no sa atong igsuon ato sa ni nga tagsaon. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Sally Alsola. Maayong gabi, pastor. Ug si Esther Pasa, maayong gabi. Ug matud pa maayong gabi, Pastor Gideon, ug sa imong pamilya. Request kog makalangit, ikaw lang Ginoo. Ato tagaan og pagtagad ug ako ning andam-andamon. Ngayang pasalamatan sa gugma mo, dako pa sa kalibutan. Ihalad ko ang akong kinabuhi kanimo. Sa nga request nga ikaw lang Ginoo, murag dili na ko makit-an diri. Ikaw lang Ginoo. Ako sa nga usbon kung okay, ikaw lang Ginoo. Okay? Okay na di ay. Sige ato rin nga tagaan niya pagtagaan. Takos kang Mayong gabi may pagkiguban ni Sister Susana Pablio nga nanog kadiyas Thailand ug Sister Glory Donaire. Good evening. Mayong nga pakiguban ni Cyril May Plunder. Mayong gabi Pastor Gideon ug sa tanan nga nag-view. Ug si GPC Santiago, salamat kaayo sa pag-share sa ato nga programa. Ang Dios padayon magpanalangin. Mayong gabi ni Rizalyn Tabornal Lopez. Mayong gabi Pastor nakasapon jud mi sa live. Uy, salamat kaayo. Talaygon ng Dios nga mga panalangin kaninyo sa inyong pakiguban sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong nga pakiguban, mayong nga pagpaminaw ni Rizalyn Tabornal Lopez. Sige, ako na rin nabasa di ay. Si Bistis Benedict, matod pa, hello Pastor, good evening ganimo diha. Prayer ko nimo Pastor sa akong pagikan o niya sa ako ang flight. Puhon, salamat Pastor from Santa Catalina, Negros Oriental. Sige, ako ning isip ang imo nga prayer request og salig sa Ginoo uban ang pagpasalamat. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagpamati ni Rizalyn Tabornils Lopez. Salamat kay Pastor. Ni Sister Lisel Daloso Sintina, good evening Pastor and family ug sa tanang naka-tune in dalaygon ang buhi nga Dios sa kanunay. Maayong gabi ninyo diha Sister si Lisel, mga Sintina family, ang Dios magpanalangin. takos kang pasalamatan. Mayong gabi may pagpaminaw ni Ravi Bindoy Belistar. Maayong gabi Lorena Traya. Maayong nga pakiguban o si Kilisti Fargan Rivas Rebulin. Glory to God, lain na usab nga kagabion. Ako na ning nabasa ang uban day no. O gatong tagaan og pagtagad, ikaw lang Ginoo. Ikaw ang Ginoo. Amo may mugawas diri no. Ang request, ikaw lang Ginoo. Murag dili man ako makit-an diri kanang ko ang gyud, ikaw lang Ginoo. Ang mugawas diri, ikaw lang Ginoo. Okay mo ni no, ikaw lang Ginoo. Ana di atong tagaan og pagtagad, humanining awit takos. Og maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Malin Bayang. Bless evening Pastor uban sa imong tibuok pamilya, to all viewers, and God bless us all. Stay safe everyone. Oy, salamat kayo. Maayo nga gabi may pakiguban ni Noverta Yotradsi. Og matod pa maayong gabi Pastor sa tibuok mong pamilya, ingon man usab sa tanan nga nagsunod sa maong programa, dalaygon kaayod ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Watching here in Bindoy, salamat as all. Si Hosea Tudlas, maayong gabi may pagpaminaw, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Sinit Salcido, maayong gabi Pastor Gideon, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Kag sa imong family watching from Himamaylan City. Dalaygon ang Dios magpadalayon pagpanalangin sa atong magkigsunan nga nagpuyo diha si Himamaylan. Awit makalangit, ikaw lang Ginoo. Diri lang sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw pasalamatan. Mayo nga pakiguban ni Bilin Largo, pwede patukar Pastor Yukbuan. Mga pag-antos mo, di ko makalimtan.
Mayong gabi may pagpaminaw. May gabi ni mo diha Sister Susana Pablio matod pa. May gabi Pastor Gideon, Pastor Russell og naminaw sa pulong mo kinabuhi ko dalaygon ang atong buhi nga Dios. Sa kinabuhi ko, ikaw lang Ginoo. Mayong gabi may pakiguban ni Michael Enero Sumalinog Senior. Maayong gabi. Watching General Santos City. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi kaninyong tanan. Maayong pakiguban ni Hosea Noel Tonlas. Ihalad ko Jesus. Mayong pakiguban ni Bilin Largo. Okay. Ning dapit ato ning screenshot usa. Mayong pakiguban ni Susana Flores. Mayong gabi Pastor. God bless us all. Mayong pagpaminaw ni Lynn Bacote. Good evening, bless po request song Walay Higayon. Mayong gabi may pagpaminaw ni Lynn ni Dongsal Ditano. Mayong gabi pas. Mayong gabi ninyo diha Dongsal. O may gabi ninyo diha imong pamilya diha no Day Maria og sa imong mga buotang makugihong mga anak. Mayong gabi ni Riniboy Habagat. Mayong gabi Pastor og sa imong pamilya watching from Tayod Consolacion. Request ko kanta doolon ko ikaw. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw no ato igsuon diha sa Tayod Consolacion. Mayong pagpaminaw ni Jean Mi Tuniakaw. Mayong gabi ninyo diha Jean og ni Chari Dagansina. Mayong gabi imo Pastor og sa tibuok mong pamilya watching from Neo Corelia, Davao del Norte. Mayong pagpaminaw ni Nilo Babasa. Bi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo imo ang pagabatbaton. Dalaygon ang Dios. Awit makalangit mga kaigsunan. Tagalog pagtagad diri lang sa to nga programa kining yukbuan dalaygon ang Dios magpanalangin kanado. Unya kung doon na mo'y mga mo testimony o naay mga mo testimony diri sa to nga programa, pwede ra gyud nga mo tawag mo sa ako ang number 0932638134 ni ato at ako tamong ipasod sa ato ang programa before tamo adtos mga mensahe sa Ginoo. So ato ning sugdan mga kaigsunan sa pagdawat og mga mensahe gikan kaninyo, pwede ra gyud nga motawag mo sa ako ang number 0932638134 o kaha i-try na tog messenger no. Kung okay ba. Unya ato rang i-try karo nga panag-uban. Labi na gyud sa ato mga kaigsunan nga nagtinguha nga ilang ipaambit ang ilahang nasinatian sa ilang pagpangalagad sa Ginoo og dako kayo na nga ikalipay sa Ginoo og panalanginan gyud mo ana sa Ginoo sa paghimo niini tungod kay sa matag karon og unya nga atong ipaambit ang gihimo sa Ginoo sa atong ginabuhi sa atong pagpangalagad sa Ginoo ikalipay gyud na sa Ginoo. Kana muhatag bitaw tag kadaugan dako kay nang kalipay sa Ginoo. Usa po nas mga ilanan mga kaigsunan nga imong gisangyaw o gibayaw ang Ginoo. Unang ako kang gidasig mga kaigsunan sa pagtawag diri sa to nga programa, dili lang sa message no, kundi sa paghatod gyud sa mga gihimo sa Dios sa inyong kinabuhi. Importante kay na nga mapabati o mapaambit nato ang mga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dako kay nang kana bitaw nga kalipay sa Ginoo. Mayong gabi may pagpaminaw ni Kanimo lamang akong ihalad. Nilo Mabasa. Bi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Imong paggabat-baton karon kagabihon no. Mayong gabi may pakiguban ni Milin Arcala. Mayong gabi Pastor, tanong lang maganda ba yung fraternity? God bless Pastor. Kung musod mo fraternity,
wala pa man musod no, nangutahan naman. Sa nakasinatig mga fraternity, na mga fraternity nga kana bitawng makaingon ko nga medyo maayo-ayo, pero usa man gud sa problema sa fraternity kay doon naman gud na mga patik. Gawas lang kung naay mga fraternity karon nga walay patik, kasagaran man gud sa fraternity kanang naa sila ilhanan sa ilang kamot, na sila gyoy patikan or patikan gyud nila ang ilang membro. Ni usa man gud na sa mga pagsupak sa mga mensahe sa Ginoo nga ang atong lawas man gud templos Ginoo, dili ni hugahugawan, ug dili lang sa espirituhon nga bahin, kundi bisan gani ang ato ang physical kay diha kanang mao'y gigamit sa Ginoo, no? Dili gyud maayo kanang patikan ang ato ang panit. Si Login Gonzaga, maayong gabi, pastor from Negros Oriental. Pwede request song Milagroso Ka o Dios. Maayong gabi, may pakiguban ni Daniel Labaniego. Good evening, pastor. Si Daniel Labaniego ni gali sang Don Salvador Benedicto. Maayong gabi, may pagpaminaw at umakigsunan diya sa Benedicto. Mayong pakiguban ni Romano Ilmer. Maayong gabi, watching from Davao City, Sitio Guadalupe, Puro 4. Mayong gabi ninyo diha, brother Elmer. Si Pastor Nelbert Yo, maayong gabi nimo diha, pastor. Mayong pakiguban, no? Naanapod sa bulod, dili balod, no? Mayong pakiguban, pastor. Salamat kayo sa inyo nga padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Mayong gabi ni Bilin Largo, salamat pastor amping sa tanan, ampot jud ta kay pasidaan na jud buhi nato ang Dios. Unya ayaw mo kalimot mga kaigsunan sa mga mensahe sa Ginoo nga atong nadunggan na sabtan diri sa atong panaguban, labi na gyud ni ining atong naghinapos nga kapanahonan nga daghan na kaayong mga taong nagpropesi. Unya kanang ang authority kuno na nila nga mubarog sa pagsulti sa pulong sa Ginoo, ingon nga propeta. Unya na may mga pasidaan og tudlo ang Dios unsaon pag-ila sa tinud nga propeta. Kay basi og naka-timing or niya ang uban sad gitun-an nila before nila giwali. Gi-search usa nila ang area, like example ang atong Pilipinas isa usang gi-search mga kaigsunan niya mosakay dayon sila anang kana bitawng the big one niya moingon dayon nga nakita nako nga sa umalabot nga ang Pilipinas magunob tungod kay naay dakong linog nga moabot. Unya daghang mga building nga matumpag. Niya ang istorya gyud sa Pilipinas mga kaigsunan matag karon og niya naaging mga linog. Usara ka tuig mga kaigsunan nga akong nahinumduman nga usara pod ka linog nga nahitabo diri sa Pilipinas. Kasagaran daghan kay mga linog nga mahitabo sa usa ka tuig. Og dalaygon ang Dios nga mga panalangin, no? Maayong gabi, maayo pakiguban ni Lucy Camigi. Maayong pakiguban ni Lunali Abaw. Mayong pagpaminaw si Joanna Okulam Ponce, mayong gabi sa tanan pastor og sa ako ang BFF best friend forever Rodelin, mayong gabi. Si Kalma lang ta, mayong gabi nimo diha og matod pa din ni Idni Obsima, mayong gabi pastor og sa alang sa tanan. Nala ko'y pangutana, pastor, kung kinsa ang muhatag o balatian sa tao, ang Ginoo ba o ang yawa? Sige, nindot ni siya. Kay kini ang verse nga ako ang gi-share na amay ning react nga dili kuno ang Ginoo nagsulti ani, kun dili amigo ra kuno ni Job. Kani sa Salmo, no, dili buot sa Salmo ni sa Salmo 33:18-19, dili buot ang Dios nga mga laglag sila. Luwason niya sila sa kamatayon, badlongon niya ang tao pinaagi sa og balatian o pantuson pa og ayo. Salamat daan sa tubag, pastor. So dunay pangutana dire mga kaigsonan nga pwede pod nga imuhang
imuhang ipaambit ang imuhang nasayran sa mga pulong sa Dios nga naas balaang kasulatan nga mahitungod aning usa ka pangutana nga miabot karon sa ato ang panag-uban nga matud pa nga kinsa ang muhatag og balatian sa tao, ang Ginoo ba o ang yawa? Munay usas ato arong kuan kanang tagaan og pagtagad. Ang Ginoo ba'y muhatag og sakit or ang yawa ba? Si Nilbert Dio, maayong gabi Pastor watching from Bulod, Bindoy. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario. Og ni Kylie Jan, maayong gabi ni Bernadita Rijes, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa tibok adlaw niya tang gigiyahan, giampingan nga makakaon og makainom ang atong espiritu sa pulong sa Ginoo. Maayong pakiguban ni Risa Medrano, maayong gabi ni Lia Taglos Lumantas, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa iyang pag-uban kanato karong adlaw. Si Lindina Gabutero, maayong gabi Pastor, salamat, nakita na punti ka ang gadlas. Si Ma Imperatriz Dayalimas, maayong gabi Pastor og sa tibuok pamilya from Duguan, Bulinawan. Si Lia Cintahan Langit, maayong gabi. Si Joel Arroyo, maayong pakiguban from Manila. Si Nakador Sodaria, maayong pakiguban. Si Jose Rick Vargas, maayong gabi Pastor sa imong pamilya Pastor, ilabi na sa nagsunod ning imuhang programa nga diin makadungog na pod kita sa pinasahi nga pulong sa Dios Pastor, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nga makapaminaw na nasadda og pulong sa Ginoo. Request ko hiram ang buhay. Sige. Dalaygon ang Dios paday magapanalangin ako sa nga pangitaon tong kuan. Pangitaon sa nako tong mga nasib nako diri nga awit mga kaigsuonan, no. Ako sang pangitaon nya samtang nga nagpangita kita ko diri mga awit sumala sa gi-request diri mga kaigsuonan, hinay-hinayan pod ninyo og tagad ang atong pangutana or pangutana nga niabot diri sa ato nga programa. Matud pa kung ato pong klarohon murag ako mapoy gipangutana, pero ato ning hisgutan sa ato karong panag-uban mga kaigsuonan. Pero kung imong lantawon, no, lantawon gyud nato mga kaigsuonan ang Biblia sa atong panahon karon, naa nataron sa lihok sa balang espiritu, kumbaga gihatagan na ta og kagawasan, gihatagan na ta pag kagawasan sa Dios kung unsaon nato pagdumala ang atong kinabuhi. Sa unang panahon, kung imong lantawon sa panahon pas mga Israelita, kung imong tan-awon mga kaigsuonan, nagpadala ang Dios og mga kanabitawng balatian dili para sa ihang mga katawhan nga mga Israelita, kundi sa mga Ehiptohanon. Kung imong tan-awon sa kasaysayan sa balaang kasulatan sa panahon nga giluwas sa Ginoo ang iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon. Unya atong basahon ay ang kuano ang gipaabot diri. Ako sa ning tan-awon, pero ako sa nga ako sa ning pangitaon kining duolon ko ikaw. Duolon ko ikaw. Og wala pa ba nako ni matagayg pagtagad. Duolon ko ikaw. Sige. Nya ako sang pangitaon pod ang uban nga mga nag-request diri para ato ang mataganog pagtagad sa atong panag-uban. Kitayog mo ang kalibutan, pasidaan sa mga katawan, nagdagsang ang pagkadautan. Wala na sila nagsangpit sa imong ngalan. Ginoo nga labing gamhanan, maghari ka sa among dughan, pasaylo kami sa among kasaypanan. Duolon ko ikaw, Ginoo, musalig og mundo kanimo ikaw lang.
wala na ko masib ang pangutana no katong bersikulo. Kusang tan-awon kung ako bang na-save gyud. Kaya ko man tong screenshot unya wala man mo save diri. Aha. Kay matabunan manggod ang kuan ang mga message diri sa ato nga programa. Pwede kuan nimo kanang ibalik nimo pag-send sa ato nga programa katong nangutana sa ato ang panag-uban karon mahitungod sa kinsabay gapadalag sakit ang Ginoo ba o ang yawa. Ginoo nga labing gamhanan, maghari ka sa among dughan, pasaylo kami sa among kasaypanan. Duolon ko ikaw, Ginoo, musalig ug mutuo, kanimo ikaw lang Ginoo. Simbahon ko ikaw kanunay, daygon ug awitan, ikaw lang Ginoo. Salamat Ginoo sa imong kaayo, walay makatupong sa imong gugma kanamo. Ang imong pagpukaw kanamo, mao ang pagbalik kanimo. Duolon ko ikaw, Ginoo, musalig ug mutuo, kanimo ikaw lang. Mayong gabi, may pakiguban na sige ni mayong gabi pastor na atoy usa ka pastor nga nag-ingon nga kalamidad daw buhat sa yawa. Tinuod ba ni pastor? Request song og pagpakabana. Kalamidad ba daw gikan sa yawa? Ang kung imong lantawon mga kigsunan, kung imong tan-awon gyud ang balaang kasulatan sa unang panahon ato na ning klarohon mga kaigsunan, klarohon nato ni sa unang nga panahon. Ako ra siyang ipos ang ato ang kanta nya pwede ra gyud mo mga kaigsunan nga mo muhatod diri sa inyuhang mga mensahe. Matod pa diri unsay title ana, aduolon ko ikaw ang title unya sa imong sa gipakita gyud sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Kung imong tan-awon sa panahon ni Job, aray sa ta sa panahon ni Job, ang Biblia mga kaigsunan sa direkta nga pagtubag, ang sakit mahimong gikan gyud sa yawa. Pero timan itugot ni sa Ginoo alang sa dakong katayuan. Sa panahon nga daghan kay mga panahon sad sa karaang panahon di sa Biblia nga magpadala ang Dios og mga katalagman tungod sa kanang gitawag pagsilot o paghukom niya sa tao, sa mga tao nga misupil sa Dios. Sa panahon nga doon ay mga tao nga mga leader nga misukol kang Moses. Ang sa panahon nga ibin sa panahon ni Noah, ang Dios mga kaigsunan mismo ang nagpadala og mga gitawag katalagman. Siya mo'y nagbuot sa tanan. Ang Dios mao'y nagbuot gyud sa tanan. Kung imong lantawon sa karaang panahon. Pero pag abot sa atong Ginoong Hesukristo, imong makitaan dito nga ang tanang authority sa langit ug sa yuta gihatag sa Dios diha sa anak. Unya diha sa anak gitagaan sa ato ang Ginoong Hesukristo ang tao nga mao kita ug kining gitawag kagawasan. So nanatay kagawasan. O kining maong katungod nga gihatag sa Dios ngadto sa anak
kung imong lantawon hangtod niining atong panahon karon, nagpabilin kining maong katungod o authority. Gani, ang atong Ginoong Hesukristo naghangyo ngadto sa Amahan nga bisan kung mubiya siya diri sa kalibutan aron dili mahitabo nga kana bitaw mapakyas ang ihang saad nga dili ko kamubiyaan nga daw ilong mga tuwapos, dili ko kamo talikdan sa dihang mikayab sa paingon sa langit. Sa wala pa kana mahitabo, iyan ang gisugilon ngadto sa iyang mga tinun-an nga dili mo angay mabalaka kung wala ko dinhi kay mag-andam kog dapit alang ninyo. Ayaw mo kabalaka kay mangayo kog magtatabang nga mao ang balang espiritu. Nga maoy mo giya, mo tudlo, mo pahinumdom sa mga pulo nga akong gisulti kaninyo. Na kung imong tan-awon mga kaigsunan samtang naghulat pa ta ni Ginoong Hesukristo, kung imong tan-awon gyud ang Biblia, gitagaan ta og higayon sa pagpili. Doon na tay kagawasan sa pagdumala sa atong kinabuhi. Kung doon na may mga katalagman mga kaigsunan, kung imo pong tan-awon, kanang tanan pagbuot sa Dios. Buot ipasabot mga kaigsunan, ang Dios maoy kana bitawng nagtugot. Pero mo ni atong laruhon mga kaigsunan nga dili kung imong tan-awon kasagaran sa Old Testament to New Testament, kasagaran nga moingon tang kadautan ang makahimo ni ini or ang tinubdan ni ini, ang source ni ini si Satanas. Kay kung imo tan-awon mga kaigsunan, doon na maguisaad ang Dios even sa panahon ni ni David. Nga kung imong lantawon panalipdan gyayod sa Dios ang mga matarong. Timanin niya. Ang Dios andam kanunay nga muluwas sa taong mga matarong. Pero nganong doon na may mga katalagman nga masinatian sa mga taong mga matarong. Nga kung imong tan-awon diha sa Salmo 91, diha dapita. Nga ang Dios andam muluwas niadtong mga taong nahigugma kaniya. Katong mga taong matarong dili pasagdan sa Dios bisan gani sa kagutom. Bisag mo abot pa ang kagutom, ang mga taong matarong nakit-an gyud ni David nga di gyud makabsan sa pagkaon. Walay mga katalagman nga masinatian sa mga taong mga matarong. Lamang nganong doon na may mga katalagman or mga kalisdanan nga masinatian sa mga matarong nga tao. Tungod na kay dili ingon nga buhat na sa Dios kundi pagtugot na sa Dios. Sama sa nahitabo ni Job. Si Job mga kaigsunan kung imong lantawon, nakasinati siya sa grabing katalagman, dili sa buhat sa Dios, pero kung imong tan-awon pagtugod sa Dios. Niadto si Satanas ngadto sa Dios, gihangyo niya si ang Dios. Kumbaga murag gihagit niya ang Dios nga sa kahimtang ni Job nga matod pa anain-ana man na sob kay imo man nang gipanalanginan. Kuha ang tanan nga niya, di ba? Kalimtan ka, balikason ka. Ingon pod ang Dios nga sige. Suway. Pero ay lagpatiya. So, balik dayon sa nibiya si Satanas og gisugdan niya pagsakit si Job. So kung imong tan-awon mga kaigsunan, klaro kayo nga ang yawa mo'y naghimo og sakit. Klaro kayo nga ang yawa mo'y naghimo og mga kadautan. Pero niadto pong mga tao nga nang-alagad sa Dios. Timan ini ha. Ang yawa mupadala na siya og balatian, sakit or katalagman
mga igsoon kung imong tanahon, dili siya maka himo, dili siya maka direct pag hilabot sa tao. Sa panahon ni Job, even sa atong panahon karon, dili makahilabot si Satanas sa kinabuhi sa mga taong matarong. Kaya nga naman, gipanalipdan man ta niya. Pero nganong doon na may mga kalisod o mga katalagman nga masinatian sa mga taong matarong, tungod kay mauni, doon na magoy panahon nga mga taong matarong makalimot sa pagkinabuhi sibo gayod sa pamaagi sa Dios. Ya hinumdumi kung unsay gibuhat sa tao, maunay kanang anihon sa tao. Protektado ang mga matarong sa gahom sa Dios kung imo lantawon ang Biblia. Pero alang sa mga taong mga dautan, mga tao nga nibiya sa Dios, mga tao nga kana bitawng nakainsulto sa Dios. Unya kung imong tan-awon sa mga mensahe sa Dios, gihigugma gud ang kalibutan. Niya kung imo pagyod ang lantawon ang ubang mga mensahe sa Biblia, disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. So kung ang tao mga kaigsuonan mahimulag sa Dios, kung imong tan-awon mga igsuon kana bitawng ang Biblia manggod, dili manggod kay kana bitawng tanang katalagman gikan ra gyud sa Dios. Kanang katalagman buhat ra gyud sa yawa. Naay mga katalagman nga gitugot sa Dios tungod kay duna say maayong mga plano sa kinabuhi sa tao. Ang Ginoo mga kaigsunan, Ginoo gud siya nga moayo. Dili siya Ginoo nga modala og sakit or muhatag og sakit. Kung imong tan-awon mga kaigsunan sa panahon ni Moses, arita sa Exodus 15. Kanira usa nga mga mensahe kining pangutana ato ang matagan og pagtagad. Nya 26. 15:26. Mingon siya kon maminaw gayod kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios ug buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong ug magtamod kamo sa akong mga sugo, magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, dili ko gamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong ipahamtang sa mga Ehiptohanon. Ako ang Ginoo maoy nag-ayo kaninyo. So diha pa lang mga kaigsunan, imong maklaro, tukma kayo na sa Hebreo Kapitulo 6. Nga ang tanan nga mga tao nga gitawag sama nimo, ikaw, kitang tanan, gitawag man ta sa Dios. Giluwas ta. Alang lang sa mga tao nga giluwas, pinaagi kang Kristo Jesus, sama sa panahon sa mga Israelita, nga giluwas. Ingon siya dinhi nga kung tumanon ra gyud sa tao ang tanan nga maipabuhat sa Ginoo, ingon dinhi dili ko kamo kastiguhon. Dili ta makasinati og kalisod. Muna ni ingon si David nga ang tao mga matarong bisag makaagig kagutom, bisag maagig kalisod, di gyud na pasagdan sa Ginoo. Tanawa ra gud ang kinabuhi ni David, gilibutan sa mga kaaway, gilibutan sa katalagman kumbaga. Pero ingon siya didto sa Salmo 23:5, giandaman mo og pagkaon taliwala sa akong mga kaaway. Makasinati tuod ka, pero labaw nimo masinatian ang pag-amuma sa Dios, ang pag-atiman sa Dios. Yes, kita mga tao makasinati ta nga masakitan ta, maguol ta, or mubati ta unsa may mga mabati nga dili maayo. At least mao na gipakita sa Biblia. Pero gipasalig sa Dios nga mas labaw kang atimanon.
Pero kung maghisgog kag katalagman mga kaigsunan ko sa Ginoo, nagdepende na kung para asa ka na maong katalagman. Kay kung imong tan-awon manggod ang katalagman mga kaigsunan, pagbuot sa Dios sa katapusang libro sa Biblia, imong makit-an diha nga dunay mga katalagman nga mahitabo. Nya dinhi pa lang pod sa panahon sa mga Israelita, mismo ang Dios mo'y nagpadalag katalagman. Pero dili para sa iyang mga katawhan, kundi para sa mga taong walay Dios ang kinabuhi. Mao nay gipakita dinhi mga kaigsunan, kay ang gipalutaw gyud sa mensahe sa Dios nga muayo gyud siya, muluwas gyud siya. Kung naamay mga ipasinati sa Dios tungod na dili tungod aron kana bitawng laglagon ka, kay giluwas naman ka. Pero kung dili ka maminaw sa mga disiplina, dili ka maminaw sa mga kana bitawng kastigo, kung imong tan-awon mo abot ang panahon kanang gisulat ni tan-aw ragoning panultihon, kinahanglan maguni siyang ikonik-konik siya, kay kung mo focus ra man gugag usa ka bersikulo, dili nimo makit-an ang tibuok kinaiyag yod or kanang rason bitaw. Kay kung ubasa tag bersikulo mo ingon nga Ginoo ra gyud nagkuan ani, nagpadala o di gyud yawa, dili pud ta kaingon nga Ginoo ra, dili pud ta kaingon nga ang yawa ra. Kay daghan man gud tang mabasa diha sa mga basahon sa Biblia. Nako diha kung naay tawo nga tan-aw ra gud nang naitaw gidisiplina, nangalagad na sa Ginoo niya, nahibalik sa kalibutan gidisiplina kay gihigugma sa Ginoo. Pangutana, kung gidisiplina siya pinaagi sa mga katalagman o panwala siya manumbaling sa disiplina o kastigo sa Dios, unsa may mahitabo siyang kinabuhi? Ang Salmo, panultihon si Solomon nag-ingon dinhi sa 29 siguro na ako ninabasa. Okay kani. 29, panultihon 29:1. Kung magpabilin ka gahig ulo, bisag makapila na kabanlunga, moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gayod makabangon. So unsa may buot ipasabot ani? Kung badlungon ka, kastiguhon ka, wala magpasabot nga gipasagdan ka sa Dios. Mao nay giingon dito si Hebreanon kapitulo 6. Kinahanglan manggod mo basa tag bersikulo, kinahanglan manggod nga ato gyud siyang i-confirm sa ubang pang mga mensahe para dili bias ang ato ang pagsabot sa Biblia. Kumbaga dili one side ba? Dili ta one-sided nga pagpanabot. Diha sa bersikulo 6, bersikulo 12, kapitulo 6, bersikulo 12 man siguro na ako ninabasa or asa na ako ninabasa dapit 12 ba to? Hebreo 12 ako kunong tanawon. Hebreo 12 baliktad. Hebreo 12 bersikulo 6 dili kay kapitulo 6 bersikulo 12. Hebreo kapitulo 12 bersikulo 6. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma o kastiguhon ang tanan niyang mga anak nga iyang giila. Karon kung gigastigo ka, nakasinati kag mga kalisod, mga katalagman sa imong kinabuhi apan wa ka manumbaling, usa mahimahitabo nimo? Muna niingon siya dinhi nga anak, sa unahan, asa man ni dapit. Walay kastigo nga dili sakit ug dili gayod kini makalipay. Apan sa kaulihan katong nakadawat sa maong pagpanton makaani kinabuhing matarong. Naay gisulat dinhi sa to dapit nga anak, sugdan na to 5 ha.
Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kalawyakon badlongon kaniya. Kadisiplinahon sa Dios ang tanan niyang higugma ug kastiguhon ang tanan niyang mga anak. Ngayang gila. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo, ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga gisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay mga anak bagayod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Kung dili kamo kastiguhon sa amahan, gihimo sa Dios ang tanan niyang mga kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundi mga anak sa gawas. Ang tao nga ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato og gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa espirituhanong amahan aron makabaton kita kinabuhi? Kay gidisiplina kita sa atong tawhanon nga amahan sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ginuuna nga angay buhaton apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. So dinhi kung imong lantawon sad kanang disiplina, kung imong lantawon sa dili sa na sayon. Sakit, katalagman, disgrasya uban pa. Pero ang gipakita diha para mahibalik kas Ginoo. Para makaamgo ka aron sa ingon makabalik ka diha sa tinuod nga pagkinabuhing balaan. Pangutana. Tanan bang mga tao angayan disiplinahon sa Dios? Dili. Kay ang giingon dinha ang mga anak raman sa Dios. Ang mga anak raman. So katong dili mga taong dili mga anak sa Dios, ang mahitabo ang kung naay mga katalagman, dili na siya matawag disiplina. Kundi silot nga imong makit-an didto sa panahon sa kana bitawng Ehipto. Ang mga tao nga giila sa Dios kaya mga anak, kung naay mga katalagman nga moabot sa kalibutan, ilikay naman na daan. Isipti naman na daan. Pero ang makasinati rapod ni ini, katura pong mga anak nga nagmapailubon. Katong mga anak nga mapahitason. Ang gipakita diha silutan gayud sa Ginoo. Daghan kayong mga rason manggod nga gipakita sa Biblia kung anong dunay mga katalagman o mga kalisdanan, mga disgrasya guban pa, daghan kay na siyang mga angay susihon. Dili manggod ta ka-judge sa mga kaigsunan nga kung naay madisgrasya naay like example na usa ka balay matabunan. Nya moingon dayta nga makasasala dagoy na sila. Isilutan man. Mao na nga susihon gyud ang matag kahimtang, mga katalagman, mga kaigsunan. Pero kung imong tan-awon gyud ang Dios nga mo'y atong gilagaran timan kung doon na may itugot nga mga kasakitan sa kinabuhi sa mga taong nangalagad kaniya, dili aron paantoson kundi aron panalanginan sama ni Job. Dili sayon ang sitwasyon ni Job. Pero doon na po'y mga kanang mga katalagman nga nag-agad pod sa desisyon sa tao sama ni Jonas. Si Jonas nakaagi siya dako king katalagman. Saynan kang gitambog sa didto sa dagat. Unya ang nahitabo mayo gani kay nakit-an pa sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga hinulsol ni Jonas. Gipatukob siya sa isda ug dito siya nakaluhod. Mao na nga daghan kayong tan-awon manggod nga mga rason o hinungdan. Like example kining linog. Di mo puta kaingon nga gikan gyud ni sa Dios. Dili puta kaingon nga gikan na sa yawa. Kay kung imong lantawon mga kaigsunan, naamanggoy mga makaingon tang katalagman nga ninugna ra pod sa tao. Like example, ang tao gitudluan apan nagbisyo ra gyapon.
nahitabo sa sigig bisyo, nasunog. O niya, grabing pagkasunog. Nidako ang sunog, nakasunog og mga may kinabuhi. Niya, kung imong tan-awon mga kaigsunan, moingon punta nga, tungod yun na ni Yawa, sige ra yung kuan, sige ra yung padalag sakit, sige ra yung padalag balatian. Siguro moingon ng Yawa, oy, kamuraga, sige ra mong panumangil nako. Kung moingon po ta nga, gitugot yun na sa Ginoo. Mao na nga, daghang kayong tan-awon mga kaigsunan, kung maghisgot ta og katalagman, kanang mga makaingon ta nga kasakit. Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang saad sa Dios, dili gyud na mapakyas. Kung mga lagad gyud ta nga magtinarong sa pagpangalagad, dili gyud itugot sa Ginoo nga mamatay ang tao sa katalagman. Kay saad niya, di gyud na niya pakyason. Tan-awa ra gud ang daghan kay mga bersikulo nga naghisgot sa buhaton sa Dios. Arita sa Kronikas 7:14. Ingon din mga kaigsunan nga, og kon ang katawhan nga akong gitawag mo dangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila ug pasayloon ang ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Ikong pananglitan, mga tao, majority, kanabitang wala na mo ilag Dios. Nagsimba na ng Dios. Pangutana, laglagon ba sa Dios ang maong dapit? Tungod kay daghan na kay nagsimbag Dios. O niya, naamay wala magsimbag Dios. Laglagon ba day sa Dios? Padadaan ba day sa Dios og katalagman? Ang Dios, mga igsoon, kung mulaglag siya, mupadala sa katalagman, timan ini. Kung gikan sa Dios ang maong katalagman, ang tanang mga matarong safety na niadaan. Kung ang Ginoo gyoy mupadala og katalagman, safety sa daan ang mga matarong, sama sa panahon ni Lot. Kay maugyo na gipakita sa Biblia, munang kitang mga taong matarong, di gyud ta angay mabalaka. Nga si David, bisag maglakaw pa siya sa landong sa walog sa kamatayon, di siya mahadlok. Kay nga naman, panalipdan siya sa kanunay sa Ginoo. Nganong nakasiguro si David? Kay iyahang nakitaan nga, nagkinabuhi sa mga pagtulunan sa Dios after siya nakaamgo sa dihang nakasala siya batok sa Ginoo. Muna nga, kung moingon ta nga na ay mga linog, na ay mga katalagman, moingon ta nga, gikan yun na sa Dios, pagpanto na. Ya, karon na ay mga Kristohanon nga nangamatay, na apil baka karon, na ay mga nangalagad na apil karon. Unsa may gipakita sa Dios kung imong tanawon. Muna nga daghang kayong susihunon mga kaigsunan kung maghisgot ta og kining katalagman. Sa panahon ni Noe, gipadadaan sa Dios ang kalibutang katalagman, pero giluwas niya ang mga matarong. Ang gikahimut-an niya. Di man gyud malipay ang Dios nga maapil og kalaglag ang tawo nga kanang nakapalipay niya. Kanang nakapahimuot niya. Kanang nag-alagad niya og tinarong. Hustisya ang Dios. Dili mo sugot mga kaigsunan ang Dios nga malaglag apil ang mga tao nga nakahatag niya kalipay. Pero kung katalagman gikan ni Satanas, mao nang giingon nga sakiton ta kanang mianhi siya aron sa pagpatay, pagkawat, paglaglag,
Kay usahay manggod mga igsoon mo ni problema. Pag naana kani mga trahedya, daghan kani mga magwawali, manglutaw day magwawali, ripin. Kinahanglan maghinulsol na. Unya tan-awon day na ang mga kanang kangil mga ang ipon dayon kanang mga ngilngig nga mga nahimo sa tao, mga dautan sa tao. Wala sila maglantaw ba? Sa kadaghan ang mga matarong nga tao. Sa kadaghang mga simbahan diri sa Pilipinas nga tinuod nga nangalagad sa Dios. Usaha isad ang naka problema manggod sa tao ba? Mas dali silang maminaw sa mga wali diha sa gawas. Labi na kung maghisgot ng propeta, dali kayong makashare, share dito, share diri. Nya wagay sila kaila sa propeta, sama sa ato ang gisgutan. Kagabi masiguro to. Kaganina wa mo ko ka-live. Kina ako inaatiman pod. Dali nga mingkatap sa wali nga nagtan-aw sa Pilipinas nga katura pong ilang gikuha nga mga video nga nagpista diha sa Quiapo, nagpista diha sa Santo Niño, maura po ilahang gikuha katong usa ka propeta or katong nagpaka-propeta. Dayon kita po mga Pilipino, share dayon ta nga mao day ning nagsigig linog kay mao ni punog idol. How about kanang mga tao nga kung magkitang mga Kristohanon kung magtapok lang pagkadaghana. Example sa GIL pa lang. Kita mo sakop sa GIL, haskan daghana. Sa CCF, daghan kay mga mega church even gani sa Cebu City. How about sa Manila? Mga matarong na nga mga tao, gimatarong na sa Dios diha sa pagsunod o pagkinabuhi sa Biblia. Ikaw usa ka. Unya muuyon di ay ta sa usa ka tawo nga nagpakapropeta nga moingon ang iyang gitan-aw ra katong mga tawo nga murag nadala ra sa emosyon mo ning linog mo ning gipakit-an ko sa Ginoo nga linog ni nangamatay mga tawo nang ripin. Wala sila kakita nga kadaghang mga Kristohanon diri sa Pilipinas. Surig Negros, gadugol-dugol rin ng mga simbahan sa mga born again diha. Ang sulid lang diri sa Cebu na ay mga kuan nga wala pay mga kuan na may mga barangay o lungsod nga wala pay mga kuan. Pero wala na gani lungsod siguro nga walay mga born again, walay mga Christian. Ngano man? Kadugay nang gisangyaw ang mayong balita unya linugon gyapon. Kadugay kadaghanan kay nagsangyaw tan-awa ra rong mga batan-on karon pagkadaghanang na nagsangyaw. Ang problema manggod sa tao mao ni na ay magamag video diha sa social media. Gamoon ang video niya, muangkon dayon nga propeta ko, nagpropesi ko nga mao ni mahitabo sa Pilipinas tungod kay makasasala ng Pilipinas, kinahanglan maghinulsol ang Pilipinas. Generally, dautan na gyud ang Pilipinas. Wala na gyud mga taong tarong. Unsa day ka? Unya, kitang mga nangalagad sa Ginoo niya, musirta atong video. Mga igsuon, magbantay lagi ta. Mura mga taog ka ng, kuan ba? Murag ta kakita sa gibuhat sa Ginoo sa Pilipinas. Kung inana. Dali tang nakakita sa gibuhat ni Satanas. Pag brainwash mangguna. Paglimbong maguna sa tao. Nga naaday magpakapropita nga ang Pilipinas kinahanglan magrepent kay kung dili magrepent ang Pilipinas laglagon ang Pilipinas. Nya naatoy prophecy mga kaigsunan nga kanang si Sara maoy presidente. Kung imong tun-an ng Biblia, walay propeta nga magprophecy
kinsay musunod nga presidente. Walay tinuod nga propeta nga gitugutan o gisugo sa Dios nga iprapisi kinsay musunod nga presidente. Nganuman? Nganong moing ko nganuman? Kay ang ato ang nasod, demokrasya. Kabalo ang Dios nga demokrasya atong nasod. Kung dunay presidente, dili iiliknas mga tao, ang mga tao ana mooy na mupili. Lahi sa una mga kaigsunan, kay ang tanan nga mga mangulo kaniadto sa una, dili eleksyon, appointed lang, i-appoint lang. Mao to'y nahitabo ni Saul o ni David. Dili pareho sa Pilipinas mga kaigsunan. Nya na ay mga propeta ron nga si Sarah nagpakapropeta karong panahon na nga si Sarah kuno mahimong pangulo. Mahimo man gyud ng pangulo si Sarah kay mao man majority nakagusto ang mga Pilipino sa leadership sa mga Duterte. Bisan gani ang mga adik kani ato nakagusto gyud sa leadership sa mga Duterte. Tanawa ron. Mao na nga naapoy magpapropita mga kaisunan nga kung di gyud kakabantay mga kaigsunan, mailad ra gyud ka. Una nga kanang pangutana nga naikatalagman iya ba gyud na sa Dios or gikan ba na sa yawa? Depende lagi. Kay kung imong lantawon mga kaigsunan, depende na sa time, sa tuig, sitwasyon sa mga tao, kinsa ang gipadad-an, mga makasasala ba? Kay kung makasasala, unya naapay mga matarong nga tao. Tanawa ko nang giingon ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an nga nakakita sa mga sagbot dito sa trigo. Unsay giingon sa mga tinun-an nga magtutudlo, motong ibuton tong sagbot. Unsay giingon ni Hesus? Ay lang ninyo ibta. Kay maapil katong mga trigo kung yung ibton. Moabot ra gyud ang katapusang hukom. Kung doon na may mga katalagman karon, kinahanglan tun-an na siya, isa na sa isangyaw. Daghang kayron mga nagsangyaw-sangyaw. Wala sila, kulang kayo pagpamalandong kumbaga ba? Tungod kay gisakay pod sila sa mga taong nagpakapropeta. Munang kung ikaw Kristohanon ka niya, di gyud ka seryoso nga magtuon, mailad ra ka. Mailad ra gyud ka. Nya labi na kung emosyon no gani musugo nimo, mao nay magsundo nimo ang imong emosyon. Ana, usahay gani damandamo no na siguro ka. Ang time nga gihisgutan diya sa Biblia mga kaigsunan kanang mga ilanan mahitabo gyud na. Iprapisi man nagdili iprapisi kay ang kumplitong propesiya nanas Biblia. Dili na kinahanglan kitang mga Kristohanon nga maniid pataon sa isulti sa propeta. Timanin ninyo ni mga kaigsunan. Kung Kristohanon ka, siga share anang mga nagpakapropeta karon sa atong panahon karon, mailad ra gyud ka. Kay ang tinuod nga hingpit og perfect nga prophecy naanas Biblia. Nanas Biblia. Kung Kristohanon ka sige kag atang unsa isulti atong propeta ha kay murag mo tungon-tungon biya gyud. Nya i-share dayon para mudaghan pod ang imuhang kuan followers, madaghan pod ang imuhang mga nya kulbaan na ka kay wa na. Maunay naka problema sa Kristohanong dili seryoso nga mobasa og Biblia. Kusog kaig manguha-kuhag mga information nga wala niya pamalundungi kung mauda ba nay time nga gisgutan sa Biblia. Sa ako nang gikaingon, kung naay mga nagpropesiya diha, nagpropesi, bisag musulti na sila dili, bisag muangko na sila Ginoo, gikan sila Ginoo, ang Biblia matuman gyud na.
mawala silag naa ang Biblia magpabilin nga matuman. Ang tinuod nga hingpit perpekto nga propesiya nanas Biblia. Dili na ta mistil pang mamati pa sa unsa may mga propeta. Like karon na ay nagpropesiya mga kaigsunan nga si Sara kuno maoy mo sunod nga pangulo. Nganong ipropesi man na nga demokrasya man ta? Kung imong tun-an mga kaigsunan gyud ang Biblia, it's not biblical kung ang usa ka propeta magpropesi mahitungod sa kung kinsay pangulo sa demokrasya nga nasod. Ngano man, ang tao gibutan sa Dios gibutan sa Dios nga ang tao mo'y mupili. Dili priha kaniadto mga kaigsunan nga i-appoint lang ang modumala sa nasod. Natural, si Sara mo'y mudaog, maubitaw ng gilutos kanunay pag-ayo ang mga Duterte, kay kabalo sila, maglisod sila sa 2028. Muna nga, basa tagkadali mga kaigsunan, kaning inyuhang usang kuan, mga pangutana, ato ning taga-agong pagtagad, kay usahay mga kaigsunan, kanang mga Kristohanon karon sa katapusang mga adlaw kinahanglan siya nga dasigon gyud pagbalik sa Biblia, pagbasag Biblia. Kay karon murag nagtinapulen naman gyud ang mga tao ron. Murag og kanang kana bitang okay ra kaayo nila nga mo share sa mga video niya kay pulong pud kuno sa Ginoo, hinulsol. Wala kulang magpamalandong ba? Kana pong nagpakapropeta, kulang kay na siya pagpamalandong man. Una, daghan na kaing sayop ang iyahang propesiya. Tungod sa kadaghang sayop, maningkamot siya propesiya para matimingan di ay. Muna nga, mayong gabi pastor, tinuod jud nga disiplina sakit apan maoy makapaamgo nato nga nahilayo di ay ta diha mao nga badlongon niya ang iyang mga anak. Pasalamat ta sa badlongon ta niya gikan ni Nanit Pakulanang Koymi. Badlongon kung wala ka magtinarong. Pero kung nagtinarong ka, that is a trials. Dili ta nang kalisod kanang gitawag disiplin. Ano man? Disiplinahon dahil sa Dios katong mga taong nagtinarong? Dili matawag nga hustisya ang Dios kung inana ang iyang buhaton. Mao nang tinuod mga kaigsunan, dili gyud mahitabo mga kaigsunan nga kanang dili matuman ang Dios. Matuman ug matuman gyud ang Dios, hustisya ang Dios. Kung nagkinabuhi kang matarong, nagkinabuhi kang matinud-anon, tan-awa ra nang gipakita ni David. Sikad sa iyang pagkabata, hangtod karon wala pakoy nakit-an nga taong matarong nga gipasagdan sa Dios. O sa mga anak sa mga taong matarong nga nagpakilimos. Karon, kung naay mga taong magkalisod, idisiplina din na sa Dios. Kung naay mga taong matarong nagkalisod, that is trials, like ni Job. Nya kung naay mga taong matarong, majority mga matarong, nya gipadad-ag linog. Nya naaday propeta, repent. Nya nakita nila katong naay prosesyon dito sa Quiapo, nagprosesyon diri sa Cebu. Nya kuha day mga video. Wala sila kakita nga parte kadaghanang mga Kristohanon diri sa Pilipinas. How about sa ilang nasod? Mura bag kitang mga Kristohanon ba? Murag wa tay tuon. Daghang mga Kristohanon o mga magwawali kulang kayo pamalandong.
Kulang kay pagpamalandong yun. Ang uban, naghilalis na lang. Ingon diri si Sister Delia, correct. Kadto na jud anak nga sa lawayon mao ray iyahang disiplinahon. Mao na. Klarohon ra nato ni mga kaigsunan. Kung naa kay mga nasinatian nga kalisod, balatian, disgrasya, katalagman uban pa. Pamalandongi usa. Unsa maimong gibuhat. Unya, kung nagbuhat kag maayo, ay bala kayo kaguol, di lagi ka pasagdan sa Dios. Tanawa ra gud ang pakita mga kaigsunan ni David. Bisag mga pukan ra mga kaaway siyang kiliran. Pero siya ganunay magbarog, nganuman. Gitudluan man siya sa dalan paingon sa kinabuhi. Salmo 16:11, ingon si David, ditudluan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi, ang imong presensya naghatag na kog kalipay. Pero wala magpasabot nga si David wala makasinating struggle or gitawag anxiety. Oy, nagka-anxiety si David kung imong lantaon. Kanang nibati siya kanang kauga, nibati siya kanang kauga sa pagpangalagad, mao bitaw nang nidasig na imong makit-an diha sa libro sa Salmo nga gidasig ni David iyang kaugalingon. Ngano man kay nagabuhat man pod si David og dili maayo batok sa Dios. Mao ra sabna sa atong kinabuhi. Hinumdumiha, dili tanang mga tao anak sa Dios. Dili tanang mga tao anak sa Dios. Pero pwedeng ang kunon sa tanang tao nga siya anak sa Dios. Pero ang gipakita sa Biblia, dili tanan tao anak sa Dios. Mao ginay klaro sa kinatibuk ang mensahe sa Biblia. Una, diha pa lang sa mga libro sa unang Juan, ikaduhang Juan, kung ang tao magpabilin nga magkinabuhi sa sala, bisag kapila pa siya mo angkon Kristohanon o born again. Pero nagsige ra gyapon buhat og sala. Ang mensahe sa Dios nga gisulat ni Apostol Juan ingon, ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala, iya sayawa, dili anak sa Dios. Mao na nga ang Biblia mga kaigsunan kung imong lantawon, una tuuhin niya. Gusto ka nga kana mga propesiya nga dili palpak, dili masipyat, naa nas Biblia. Muna nga ang tao nga magbasa sa tinuod nga pagbasa sa Biblia, makakita sa unsay mga panghitabo sunahan. Kana yung tinuod nga mahitabo. Una sa tanan, na ang balang espiritu nga magtultol niya. Na ang balang espiritu nga magpahinumdum kanunay niya. Giniyahan siya kanunay. Kabalugan ni siya mga kaigsunan kung unsay muabot sa iyang Pinoy-anan. Tungod kay na ang balang espiritu, dili mo biya niya. Pero kung Kristohanon ka, sige kag-atang ana mga propeta, nagpakapropeta diha, gapaila ra gyud ng tapulan ra gyud kang mobasag Biblia, dili seryoso ang imong pag-ilas Ginoo. Muna nga akong mga pagdasig yun, no? Mas patasan nato, pakusgan nato ang pagbasag Biblia. Seryoso na to ba? Ya dili na to wadon ang ato ang lifestyle nga pakigsulti sa Dios. Diha man ta giguba, actually sa atong panahon karon sa katapusang mga adlaw, ang giguba ni Satanas time biya sa tao. Ang oras biya gyud mo'y giguba. Giguba ni Satanas ang oras. Actually, di man gud kahilabot gyud ang yawa nato. Di man kahilabot. Mao magyud na gipakita sa Biblia. Ang iha pagpanilintal ra gyud na. Pagpanilintal.
Kung nangalagad ta nga dili mo tutok sa Dios, matintal gyud sa tani Satanas. Kung mangalagad ka mo tutok na ginitas kalibutan, o sa mga butang nga kaibgan sa mga tao, ang ipakita sa Biblia, tagak yun da. Si Apostol Pablo niingon pag yun diha sa Roma, kung maghuna-una tas mga butang yutanon, inay nga maghuna-una unta tas sa mga butang espirituhanon, ang muabot sa atong kinabuhi, kung maghuna-una tas mga yutanong butang, kamatayon ang atong dangatan. Kasamok mo'y atong maagian. Pero kung maghuna-una tas mga butang espirituhanon, kalinaw o kinabuhi dayon mo'y atong padulngan. Pangutana, unsaon man nato paghuna-huna sa mga espirituhanong nga butang kung guba na ang atong oras sa pagbasag Biblia? Kay nakatutok na ang tanan sa cellphone. Why problema nga nakatutok ta sa cellphone sa atong programa o sa ubang mga magwawali nga tinuod gyud nga nagwalis Biblia. Kaya ako mga igsuon, nagwali ko pero sige kog paminaw mga wali. Sige kog paminaw mga wali mga kaigsunan. Kay nagkinahanglan po kog wali. Dili lang kay igo lang kong mubasag Biblia. Maminaw po kog mga wali. Pero subo lang kayong pamalandongon. Daghan kayong mga Kristohanon. Pero dili ni makalabaw mga kaigsunan ha. Dili gyud makalabaw, daghan pag yung mga Kristohanong buutan ay. Ako mo yung kung daghan kaing Kristohanon rong seryoso. Kay moingon ko nga daghang Kristohanon nga seryoso tungod kay dili gusto ang Ginoo nga mabilin ang imong pamilya. Timan nga dili gusto ang Dios nga dunay usa ka taong malaglag. Hangtod karon nagpailob ang Dios. Kung doon na may mga katalagman, linog, uban pa, mudawat po tas pagtuon mga kaigsuonan sa kanabitang kinaiyahan. Mudawat po ta. Dili kay ipasumangil nato sa Ginoo or ipasumangil nato sa yawa. Like example, nagdrive kag sakyanan. Ang imong sakyanan na ay maintenance pero wala nimo i-comply ang maintenance. Nagdrive ka, ha? Wala na daytoy oil ang imong preno. Ang imong brake wa na day oil. Unya, himan-himan, naapag yung mga testimony diha nga, murag tinanga nga mga testimony, mga kaigsunan. Natural, madiskrasya, gyud ka. Kung wala na oil ang imuhang sakyanan, mataymingan nga naakas dulhugon. Madala ba na og handbrake ng imuhang gibugaton sa imong sakyanan? Hunos yung gana, pananglitan, maunay mahitabo. Nyamo yung ka nga, gitulod yung ni Satanas. Gitulod sa imuhang maunay bantayanan. Dili tanang trahedya sa kinabuhi sa tao. Ipasumangil na to siyawa, ipasumangil na to sa Dios. Limpyo de itang tao? Ha? Mura ba og kami gyud mga tawa, gyud mi di man gyud mi angay kuan gyud ba pasangin lan kay nabuhat na niyawa. Like example, hinginom ka. Sige kag inom. Inom gyud pag-ayo. Kabalo ka nga naanay dauton nga diha sa imong lawas. Gubon ang imong atay, gubon ang imong abdo. Karon muabot gyud ang panahon. Oras nga maguba ka, maguba na. Timan dunay panahon ang tanang butang. Ecclesiastes Kapitulo 3, gipanagna na gipadayag na tanan. Siya ro po mga kaigsuonan, dali kay malimot ang tao. Dali yung malimot ang tao. Pasumangil lang ni Satanas, pasumangil lang sa Diyos. Like example, naguba ang atay, naguba ang abdo, kay sigig inom. Nya mo ingon nga, pagsulay ra gyud ni. Sulayan ra gyud mi. Or gipukaw mi. Sa gipukaw nga,
panahon na nga naguba ang imong apdo, panahon nga naguba na ang imong kidney, panahon nga naguba na kay wala nimo ang pingi. Mga igsoon, usahay mo ingon ta nga murag gipakita nato nga okay, dili lagi pwedeng kami mo hinungdan. Like example, imong mga anak way batasan. Nganong walay batasan? Moingon dahil nga giko ang gining taning, gining gitindal gining taning. Giingnan kas Ginoo nga tudluin ang imong anak mintras bata pa. Giyahi. Nya gibuhat na nimo. Kung dili nimo na buhaton, unsa may gipakita sa Biblia, unsa may mahitabo sa inyong mga anak nga gipakita sa Biblia, maghulat patag mga kuan, kanang maghulat patag mga propeta karon, ha? Maghulat patag mga propeta nga magprepisi para sa imong anak, kaning imong anak di gyud ni magkasakit. Maingaw ka, thank you Lord, thank you. Padadang yun ko ni mong propeta. Basaha lagi ng Biblia, maunay hingpit nga propesiya at di yun mapalpak. Kahingpit naman ang mensahe sa Dios nga nas Biblia, di naman na pwedeng dugangan, di naman pwedeng kuhaan. Nanay pasidaan ang Dios kung mudugang ang tawa na, dugangan og hampak. Dugangan ang silot. Kung kuhaan sad, kung mukuha sad, kuhaan sad og ganti. Buti pasabot, tanan nga nahisulat sa Biblia, mga sugo, pasidaan, mahipay-mangno, pagtulunan, hingpit na. Ang ato pagbasa o pagdawat o pagkinabuhi, murisulta yun na. May mga pangutana, hulat-hulat kuno kung pangutana ninyo, no? Ang mga katalagman galing sa Dios, sinabi niyan sa Biblia. Basahin mo kay Noah, di ba nagpasidaan na ang Dios na laglagon. Sakto man nung Napoleon, mo na akong gikaingon nga kanang katalagman, hisgot kag katalagman, gika na sa Dios, pero atong tan-aw ng sitwasyon. Like sa panahon ni Noah. Kung pananglitan, mag-drive ka nung Napoleon. Driver mangyog kag multicab, pedicab dihas Cavite. O niya, ibutang lang nato, walay check up ang imuhang, wala na day na preno. O niya, makabangga ka. Di man na madalag simbako. Wala ni mo tagda ng imong motor. Ay kog ingna nga, sapnayon mo yung kang sapnayo, gisapnay gyud ko sa anghel. Makapreno day kag walay nay preno. Niya moingon ta nga agitugot jud sa Dios ang katalagman, gipadala gyud ni sa Ginoo kay aron makaamgo na siguro koy ampo-ampo na koy simba-simba. Nagipasangin lang na pod ang Ginoo. Tanaw na to ang sitwasyon. Natural magpadala ang Dios og katalagman kay nasuko na sa mga tao, grabe na kadautan. How about sa atong panahon karon? Tanan bang mga tao dautan na gyud? Sa daghan ng mga Kristohanon diri sa Pilipinas, mga kaigsunan. Si Delia, usad jud pod ko nakashare na adtong nag-viral nga nagpropesi nga negro, pastor, na aware jud ko kay akong gilantaw ihang mga video, nagbaptize siya sa ngalan ni Jesus ra. Dili amahan. Sige. Kisapay na ay mga mensahe diri. Tinuod akong banap, grabe mututok cellphone, sobra kagahi. Espiritu dili maminaw sa tingog sa Ginoo. Niya pangutana. Unsa may anihon anak niya? Like in ana. Mao na nga timan ana to. Gibuy-an na sa Dios kung unsa gi-release na sa Ginoo ba ang mensahe. Naanan sa Biblia. Unsay gibuhat nato karon atong anihon. Unsay gitanom mo'y atong anihon. Amin, sakto gyud na pastor nga naa kanunay ang balaang Espiritu Santo og maminaw ta sa iyang mga sugo adto gyud nang tumanon. Ato po ning limpyuhan.
Kanos aman ta makadungog sa balang espiritu? Magpaabot patang damguhon ta? Kanos aman ta makadungog sa balang espiritu? Hinumdumi, ang mensahe sa balang espiritu, matod pa ni Ginoong Hesus, sibo ug tukma gyud nas iya mga pagtulunan. Kung sa giingon diha sa Juan 26, Juan 14:26, siya nga inyong ikauban nga maong balang espiritu magpahinumdo magtudlo sa tanan nga akong gisulti ganinyo. Buti pasabot dili na ang balang espiritu dili na magsulti sa mga mensahe nga wala sa Biblia. Si Nora Pinuti mayong gabi tinuod yun na pastor. Si Kalma lang tabay tinuod yun na dapat checking sa atong kinabuhi, checking sa sakyanan para kondisyon. Di man na nato ipanumangil mga kaigsunan nga usahay magud ang tao ba. Murag dali kay manghinaw. Wala lagi ko dili lagi ako mo hinungdan. Hinungdan ani ang Dios, disiplina ni. Hinungdan ani si Satanas. Kuha na tag bersikulo. Kay mao man ay nabatasan sa tao. Kuha na tag bersikulo, mao man gud gibuhat ya mo nang mianhi si Satanas paglaglag pagpatay. Juan 16. Yang hinungdan ra gyud, nagtinapulan ra gyud ka sa pagbintinan sa imong sakyanan. Okay? Amen, tinuod gyud na ang Bible, tinuod na propesya nga dili gyud mapakyas. Amen, no? Gikan nay kalma lang tabay. Mao na nga ako mga kaigsunan, muwali ko akong gipasalamatan ng Dios nga kana bitawng kanang gikan sa kasing-kasing. Dili gyud maayo mga igsuon nga kana bitawng kasagaran karon magwali. Mura na og kanang kinahoy-kahoy. Tungod kay kinahoy-kahoy magbangga na lang sa sila. Dunay nangutana. Nangutana nako dire. Ako ning basahon ni nangutana. Murag nakig-uban ba ni nato karon? Maing hapon Pastor Gideon, pangutana lang ko. Kung ang tao matinud-anon sa paghatag og tithes or ikanapulo, Pastor, unya naalang gihapon sa kawaladon nga sitwasyon unsa nga mensahe Pastor ang para sa ato, para sa tao nga inana Pastor, pagkadaghana manggong susihonon. Pwede daghanang susihonon kung inana nga kuan kanang inana nga kahimtang, daghan kay isang susihonon. Daghan manggong pasidaan ang Dios. Kung maghatag ka nga dili malipayon, wa gyapon ganti. Di gyapon mahitabo nga naibalos na ay maayo nga mahani kumbaga or panalanginan. Kung naghatag siya, nagdepende na siyang motibo. Importante gyud ang motibo. Kondisyon sa kasing-kasing mo pinaka-importante. Wala mo tan-aw ang Dios kung gamay o dako, importante ang motibo sa kasing-kasing. Pero wala magpasabot, speaking about ikanapulo, di po na mahitabong ikanapulo kung dili na po hingpit nga ikanapulo. Dili na siya matawag kinapulo kung pananglitan nakadawat kag 2,000. Unya, niingon man si pastor nga kanang wala mag-agad ang Dios unsay ihatag gamay o dako. Okay rin 50. Nya 2,000 ang imong nadawat. Unya, imuhang patuon ang imong kaugalingon nga nakatuman ako kanapulo kay ang Ginoo wala na maglantaw sa dakog sa gamay, importante motibos kasing-kasing sayop na. Ano man asa na sayop? Kung maghisgot kini kag ikanapulo, ikapulo gyud. Dili kay imuhang tudluan ang imong kaugalingon sa sayop nga mensahe. Kung naghatag ka naa kay nadawat nga 2,000, unya ang imuhang gihatag 50, dili na say kanapulo, halad to nimo. Pangutana, iblis ba ka sa Ginoo sa saad sa Dios sa ikanapulo? Wala. Kay ngano man, ang imong paghatag dili paghatag og pagtuman sa pamaagi sa Dios ikanapulo. Halad to siya.
Pangutana, nganong pobre mangyapon? Nganong lisod mangyapon? Nganong ang pagkaon perti mangyapong lisura? Kay basig sa imong paghatag mga kaigsuonan, murag okay rang nakahatag. Ang gipakita sa Ginoo kung muhatag kag halad, ang gitan-aw sa Ginoo ang imuhang kasing-kasing kanang pinakamaayo. Kanang malipayon ka bang naghatag? Kanang muhalad ka sa Ginoo, dili na tan-awon sa Ginoo ang iyahang ang gidakon. Kanang kalipay nimo paghatag. Munang Diyas Panultihon Kapitulo 3 versikulo 9 og 10. Halari ang Dios sa pinakamaayong halad kung buhaton nimo kini mapuno sa abot ang imong makamalig ug maghinubra ang imong bino, ang imong kadasig, ang imong pagpaduol sa Ginoo kung maayo gyud ang imong ihalad. Kanang halad mga kaigsuonan, paghalad ngadto sa Dios, kanang giingon diha sa Malakyas, gilimbungan mo ako sa halad og sa ikanapulo. Kanang ikapulog halad dili gyud na pareho. Lahi ang ikanapulo, lahi ang halad, lahi pod ang hinabang. Sa Korinto mga kaigsuonan 9, kanang giingon diha nga kinasing-kasing, hinabang nang gihisgutan diha. Timan iha, lahi ang hinabang, lahi sad ang halad nimo sa Ginoo, lahi po ng ikanapulo. Pangutana, nganong nagsigi kog hatag ikanapulo, pastor? Sige ra gyapon kalisod. So daghan kay na sang tan-awon, sa ako nang gikaingon daghan kay na sang tan-awon. Motibo sa kasing-kasing susiha. Basig kana bitang ang imuhang motibo ni hatag ka aron ka iblis. Muhatag gani ka, nihatag ka tungod kay maunay sugo ug pamaagi sa Dios, pagtuman sa pamaagi sa Ginoo kay maunay ikalipay sa Ginoo. Or pwede sad ka tan-awon mga kaigsuonan nganong sige kag hatag, sige pug ka og wala gyapoy panalangin. Basta gisulay ra gyud ka diha. Kay dili biya diha dayon, dili biya na magic ang panalangin. May mag-itiim ng ikanapulo. Ngay nigpaslak nimo itiim mo gawas na ang kwarta. Dili itiim ang ikanapulo. Ayaw isipa nga daw samas itiim ang kinapulo. Muhatag ka karon, muhatag ka karon, muhatag ka. Paabuta ang unsay resulta kung kanusa. Kay base gitrin ra ka kung kanusa ug mapailubon o mapaubsano na magud ka. Kay ang giingon sa Biblia, ang mapaubsanon o mapailubon mauro ginay panalanginan. Basi gawali-wali ka, pero umong kasing-kasing perting karbusuha. Manang sa ako ang kinabuhi na mga tao diha nga ako di ko motagad. Ngano? May pay mga taong yung tinuod nga makasasala kaysa mga tao nga naside sa kamaturan pero kasing-kasing karbuso. Di ko magpa-impluwensya sa mga taong karbuso. Mao ginay gitudlo sa Dios nga ako nakitaan sa Biblia. Labi na gyud kung maghisgot og magtotoo. Mao nay gipakita pod nga gihimo ni Jesus Christ. Nga nikag-uban si Jesus Christ sa tinuod nga makasasala. Kaysa mga taong naswito sa balang kasulatan pero murag si kinsa. So muna nga daghang kay tan-awon nun kaning giingon nalang gyapon sa kawaladon. Pamalandongi kon gisulayan ra ka ana or sayop basig sayop ang motibo sa paghatag or basig dili gyud ang kanapulo. Daghang kayong tan-awon mga kaigsunan muna nga kanang na ay mga pangutana bitaw kinahanglan gyud na siyang tutukan. Nya ako sang tan-awon ang inyong mga mensahe. Tan-awon sa nako mga kaigsunan. Usay mga mensahe gikan ninyo. Si Richelle Borino oray, salamat nimo pastor uban sa kaalam sa Ginoo nga iyahang pulong diha nimo sa pagsangyaw nimo bisan pa man karong kagabion. Salamat gyud sa kaalam tinuod gyud
salamat sa iyang espiritu, sa iyang yung pulong. Daygon, di gyud na mamakak diha, ragyod ta, mubase sa Biblia, pinaagi sa pulong sa atong Ginoo. Ang importante gyud Biblia, no? Ako mao gyud ako gidasig ninyo tanan. Ayaw mo bulag sa Biblia. Himo ang partner or the best friend ang higala. Ang higala kanang Biblia. Luding Ramos Mundihar. Pastor, mangutana original ko nga RC. Unya nakamatak nako sa kamatuoran. Nakadawat ko og 20k. Unya 1k sa 1k sa RC. Unya 1k sa EG Church. So 10% na sa 20k. Tama ba ang akong gibuhat, pastor? O dili kay daghang grupo akong gihatagan? Okay, no, nindot sa taon pod ato ang kuan. Welcome sa ato nga programa si Luding Ramos Mundihar, no? Salamat kayo sa imong nga pakiguban. Amatod pa nakadawat siya og 20k, unya ang 1k tuwa sa RC. Unya ang 1k sad tuwa sa EG. Murag gitunga-tunga ba? Murag kanang nagtanong bitaw ka. Murag nagtanong ko diri kay panalitan og dili ni murag dili ni marang-arang. At least naapo ko'y kuan. Naapo ko'y plan B. Murag siniguro. Murag siniguro ba? Unya narabay kanta nga sa sigig paniguro wala nooy siguro. Ingon diri nga EG Church si 10% na okay. Ako advice mao ni kay ang imuhang gihisgutan dinhi paghatag maging kanapo. Tama bang ako ang gibuhat, pastor? O dili kay daghang grupo akong gihatagan? So kanang paghatag kanapo kay naghatag man kag kanapo pananglitan, adto ihatag anang mga tawo adto ihatag anang mga tawo nga naghatag og kanapo or nagtudlog ikanapo. Kanang tawo nga nagtudlog kanapulo kana gyung sigurado pod nga naghatag pod sa ikanapulo. Kay daghan man pong mga tawo nga nagtudlo og ikanapulo unya sa di ay pod siyang way hatag-hatag kanapo. Lahi man gud nang muhatag tag kanapulo kana gyung tinuod nga tawo nga naghatagan ikanapo. Kay bisag naas kalisod, naas kawaladon, di gyud na niya malimtan ang kanapo. Yamo na sila mga iblas. Pero kung muhatag ra po kag ikanapulo kay murag marang-arang ron kay wala nay utang, marang ron kay wala na kay bayranan, makahatag na gyud ko iyas Ginoo. So dili gyapon na sa epektibo. Kay dili nimo importante ang ikanapo. So kung muhatag kag ikanapulo mao ni ihatag ang imong kanapo sa mga simbahan or kaha sa mga tao nga nagtudlo pog ikanapo og naghatagan pog ikanapo. Pero kung imuhang tan-awon kaning RC wala ni magtudlo kanapo, gisaway hinuon nila ang naghatag kanapo, nganong muhatag pa man kag ikanapo? Nga kontradik man ang tanawa kon ang imong gihatagan dili ba kontradik sa imong gibuhat sa paghatag kanapo. Kaysa ako ang inani ni siya, nindot ni siya nga pangutanaha kung sama sa ako ang nasinatian. Ako nasinatian mo ni. Kay kini ako gikadapo, dili mo ni ko Dili pod nako ni pwede nga akong ipalit dahil akong ihatag. Dili po ni pwede akong kastuhon lang sa akong simbahan. Kay dili na akong kanapulo. Halad na siya. So wala na ko ikanapo kung maunay akong gibuhat. So akong gibuhat po na kanang naay gibahin-bahin ako na siya. Pero akong gihatag na sa mga pastor gyud nga tinuod pod nga naghatag kanapo. Katong naghagog nagsakripisyo sa kuha nga nagmatinud-anon pod sila. Mailhan man nimo nang matinud-anon kaysa mga taong dili matinud-anon. Kay ang mga taong dili matinud-anon
dili gyud na makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios. Si David miingon diha sa Salmo 18:25, Ginoo matinud-anon ka niadtong matinud-anon kanimo. Niadtong matinud-anon ug maayo ka niadtong hingpit. So mailhan nimo nga kini tawhana hingpit kay ni siya nga nagsunod sa ikanapo kay ang pagkamaayo sa Dios naa kaniya. Ang pagkamaayo sa Dios imong makit-an, ikaw makasaksi. Ikaw maghatag kag ikanapo ngadto sa usa ka organisasyon nga wa gani magtudlog kanapo. So diha ka na sayop. Ang paghatag nimo og kapo, nakit-an ka sa Dios, okay. Nindot nga nihatag ka kanapo kay nisubmitar ka sa gisulat diha sa Biblia nga sulay ninyo ako. Unya kung imong lantawon sad na may mga anak ni Abraham nga wa muhatag kanapo sama ni Jacob. Pero sa dihang nakadamgo na si Jacob nga naay hagdan nga naay mga anghel nga nagsaka kana og didto na siya misaad nga ihatag ko ang tanan akong ikanapo. Buti ipasabot na may mga panahon nga dili tanang ikanapo ang ihatag. So akong ika-advise nimo, tama ba ang akong gibuhat? Insakto nga mihatag ka na po, pero sayop ang paghatag ka na po ngadto sa organisasyon nga wa magtudlog ikanapo or ni supak sa paghatag ka na po. So tanawa ang simbahan. Akong advice nimo, tanawa ang simbahan. Unsay mga doktrina, sibu bagyud og tukma bas ba Biblia. Kay dili man pug ko ka kanang naaman po'y mga pasidaan ang Biblia nga katong mga tao nga nagsimba sa mga anghel, nagmapausanon sa nagsimba sa mga anghel, dili man ta kahukom nila. Pero kay nangutana ka diri sa ato nga programa, mao ni akong tubag. Mahimong sayop na katong paghatag nimo, katong imong gihatagan. So siha kung nagkinabuhi ba sila sa mensahe sa Dios. Pero kung wala sila magkinabuhi sa mensahe sa Dios, ang imuhang kanabitang ang imuhang pagtabang nakaangin hinuon na sa imuha pong pagkamatinud-anon. Makaguba na sa imuhang pagkamatinud-anon. Si Dilian ingon diri bisan og na tinud-anon ka sa ikanapo ug do na pa kay gisipit-sipitan sa imuhang pagkinabuhi sa Ginoo wala gyapoy panalangin daghan man gud tagbantayanan. Yes, usasad na. Salamat kay Sister Delia, no? Unang akong giingon nga daghan kaayong susihonon. Kung unsa hinungdan nganong naghatag ka na po pobre mangyapon, lisod mangyapon. Buot ipasabot kanang pobre mga kaigsunan, di gyapon kontento. Kay ang tinuod nga adunahan o dato nga gipakita sa Biblia kanang kontento na ka ba? Ang taong di kontento dili na siya magpadungog-dungog. Dili kay muingon kang kontento niya sige kag padungog-dungog, sige kag mag-video-video ka diha nga hapit na lang mangayo og hinabang. Si Rose Bisin, glory to God sa imuhang painobsanon, Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Niini Talido, maoodjod bitaw pastor, bless ka kay naghisgot kag halad o gikanapo. Oh. Si Fidel Rosario Kiring, maayong gabi pastor, daghang mga susihonon sa kinabuhi sa usa ka Kristohan. Tinuod, sinultihan, batasan, relasyon. Kana na lang kung maghisgot ta og susihon mga kaigsunan, pisa-pisahon lagon nato ni. Ang Biblia nasa standard gyud nga rules, labi na gyud sa mga magwawali. Nagsugod gyud ang mensahe sa Dios sa kinatibuk ang kinabuhi diha sa pamilya. Pamilya gyud magsugod. Kahinumdumi mga kaigsunan, grabe kadautan ang usa ka tawo nga moangkong Kristohanon, di ka antigong modumalag balay. Ang balay nga gisgutan diha nakumpos na sa pulong pamilya. Nya ang pamilya mga kaigsunan naghisgot na sa kinabuhi sa paamahan ug sa inahan sa mga anak. Tulo. Ikaduha, sa bana, sa asawa ug anak.
Kinahanglan nga kitang mga Kristohanon nagsubay gyud ta sa standard nga rules, prinsipyo sa Biblia. Kinahanglan kaming bana kantigo ming mo adjust sa asawa. Ug ang asawa nga matinud-anon ug buotan makapauswag sa kahimtang sa bana. Mao man ay gipakita gyud sa Biblia. Gisulat ni Haring Solomon sa Panultihon 31. Unya daghan pa gyud kayo mga libro dihas Biblia nga naghisgot sa papel sa asawa. Unya kung pulong matinud-anon mga kigsunan nga gikahimutan sa Ginoo, dili kay diha ra manggod diha sa paghatag kanapo. Naghatag ka kay nakapo, naghatag kag halad, pero daa kay mga taong gipangdungtan. Unya wa ka mo sabitar sa ubang mga pastor. Naa kay gidaig nga pastor, naa po kay gidaot nga pastor. Nakit-an maguna tanan sa Dios. Wala gyapon bili ang imuhang mga buhat, mga kaigsunan. Ang imong pagpaningkamot. Mao na nga daghang nga isusihonon mga igsuon. Usa gyud sa ako ang pahinomdom, pailob lang. Paubos lang. Paningkamutan ra gud na. Si pastor kanang giutang nga ihalad, pastor kanang giutang nga ihatag sa Thanksgiving, okay ra pastor? Naaman ko kaila god ing ana nangutang ka ihalad sa Thanksgiving. Ang unsay naa, mao ra imong ihatag. Pero kung muhatag ka sa wala nimo, ang mahitabo ana mga kaigsuonan mura og kanang naggama kag problema. Naggama ra kag problema sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Kay una, kung dili man ko kakabayad, kung mangutang ka para sa Thanksgiving nga di kakabayad, naamanggoy mga gisulat diha sa Biblia nga ang taong dautan unya mo mangutang di gyud na mo bayad. Karon di man po na pwede nga imong kuan man guna ato ay unya na lang gud to na unya na lang nako tubayran kay gihalad man po to nako sa Ginoo. Mao na nga usasad sa kana bitaw mo submitar gyud ta sa tanang mensahe sa Ginoo. Di mo punta ka utang-utang. Kitay mo'y magpautang. Dili kay kita mo'y mangutang. Pero kanos man na mo abot sa panahon nga damor kang manghatag. Dili lang speaking about kwarta, kundi ang imong time ni Lord. Ang imong panahon. Damor kang muhatag, damor kang hatagan. Mao man ay prinsipyo gud sa Biblia. Daghanang diskasonon mga kaigsonan. Si Jeter sa ginsa na yung pastor na ako'y pangutana na ato top comment, please lang ko scroll down pastor. Mao ba? Pwede nimo ibalik dire kay murag daghan man kaayo nang nagkuan dire. Na, pwede nang daghan na gyud. Ako sang kuan ha. Oh, niabot hapit na 200 kapin. 180 na kapin. Ibalik lang dire Brad Jeter ginsa imong pangutana. Si Fidel Rosario Kiring, pastor ang tinuod nga Kristohanon, kinasing-kasing na kong muhatag. Mo na nga kita ragoy mo susi sa tong kagalingon sa may tinuod ang yun ng Kristohanon or Kristohanong buang-buang ragyapon. Kay duha ra man nga kaklaseng Kristohanon. Maalamon buang-buang. Sa Mateo 25 gagisgutan dihas na pulo kadalaga Kristohanon biya na gihisgutan diha. Dili biya na mga unbeliever. Una ha, putli nga mga dalaga. But ipasabot, pinasaylo na, gihinluan na, lilimpyuhan na sa dugo ug sa mga pulong mensahe sa Dios. Kristohano na. Karon, naanay suga, naanay lana. Nagrepresenta sa pulong sa Dios ug napresenta sa presensya sa Balang Espiritu. Pero, bisan kung kapila dasigag tudloy sa Balang Espiritu, wa gyapon buhat, tulog kumbaga,
mo na yung mga taong buang-buang. Ang Kristohanong buang-buang. Mo nang duha ka klaseng Kristohanon. Imong makit-an gyud diha. Nya daghan nga okay, naay kuan diri ha. Si Jose Rick Vargas. Pastor asa di ay nato ihatag og dadon ang atong ikanapo sa simbahan o sa nagdumala sa simbahan. Kay ang malakyas 3 Jis dalon ang tibok ikanapulo ngadto sa templo aron dunay pagkaon di ang templo. Palihog ko pastor sa paghatag og pagtagad ani. Pastor, salamat. Sige, nindot kay nang pangutana ha. Ang ikanapulo mga kaigsonan, ang original gyud ug ang sinugdanan, natanaw ha, wala pay balaod, wala pay nagsugo, wala pagisangyaw, pero dunay nay nagbuhat. Originality mga kaigsonan sa paghatag ug pagsugod ug paghimugso ning ikanapulo dili na sa malakyas. 3 Gs. Dili gyud na sa malakyas. Layo na kaayo ng malakyas. Ang sinugdanan gyud sa ikanapulo mga kaigsonan kung imong lantawon sa time ni Abraham. Okay, ato sang hisgutan. Si Abraham mga kaigsonan gisaaran sa Dios og panalangin. Nya dili basta-basta nga panalangin. Bahin sa pamilya, sa tanang kabtangan, unya ingon pa gyud ang Dios aron mahimo kang panalangin sa tanan. Buti pasabot makashare ka. Karon si Abraham nagpadaogon gikas sa gubat og nahinagbuan niya ang alagad sa Dios nga si Melkisedek. Karon tanan nga mga nailog ni Abraham ang gikuhaan niya ni kanapo ug iya kining gihatag adto kang Melkisedek. Wala pod maghisgot ang Biblia nga kana bitawng giunsa ni Melkisedek. Basta gihatag ni Abraham ngadto kang Melkisedek. Sa dihang nahimugso ng balaod gilig-on og hisgutan kining paghatag ikanapulo. Unya didto gipisa-pisa kung para asa ang ikanapo. Sa numeros, kung imong lantawon sa numbers, ato ni nga tanaw na, numbers, 16 man siguro ni. Numbers, 16. 16 o 18, ari ko no so 18. Kani, 18. Arita sa ako gining kuan kanang wala nako ni idiretso usa sa malakyas para makasabot gyud ta sa sinugdanan ba. Ari na ta sa kuan kanang panahon sa mga Israelita. Na diin gibahin-bahin na ang gitawag mga tribo sa mga Israelita. Tribo ni Benjamin, ni Ruben, sa mga Levites, niya kinsa unsa ang ilahang mga trabaho, asa dapit ang ilang bahin. Nya ang bahin sa mga Levita, mga kigsunan, ang ilang trabaho mao ang pag-atiman sa templo. Unya ang giingon din tan-aw na to ha. Sila ang tig-atiman sa templo. Sa tigumanan, diin abutanan sa mga katawhan, diin mabati nila ang presensya sa Dios. Unsa giingon diri sa numero 18, 21. Gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilang bahin ang tanang ikanapulo. So ang tanang ikanapulo ha. Ang gahisgot ani, ang kasulti ani, ang Dios. Versikulo 20. Ari sa tas versikulo 20 sa Numeros 18. Ang Ginoo mingon kang Aron, dili ko makadawat og bisag unsang katigayunan nga musunod og walay bahin sa yuta sa Israel nga igahin kaninyo. Ako ang Ginoo ug ako ang tanan nga inyohang gikinahanglan. Munang giingon didto nga, oy mukaon ba kog karne mo dawat ba ko nga di man ko mudawat? Ako'y tagiya na tanan unya. Padawaton ko ninyo parang inana ba? Pag abot sa 21, gihatag ko ngadto sa mga Levita
ingon nga ilang bahin ang tanang ikanapulo sa Israel. Silbing bayad sa ilang pag-atiman sa tuldas tagbuanan. Buti pasabot kana ding nanarbaho di sa simbahan, doon na din na sila bayad. Tukma po na sa giwali ni Apostol Pablo, katong maayong mo dumala sa ilang buluhaton, angay suhulag doble. Katong nagwali sa maayong balita, magkuhaan silag panginabuhian sa mga gipangwalihan. Maunay sulti ni Apostol Pablo. Dinhi sa under sa balaod, kato under man to sa grasya mga kaigsuonan sa giwali ni Pablo. Pag-abot diri sa 22, sukad karon. Kini kuan ni siya kanang kung imong lantawon balaod na gyud ni. Sukad karon ang katawhan sa Israel dili na makaduol sa tuldas tagbuanan aron dili sila makasala og mamatay. Apan ang mga Levita maoy mag-alagad sa tulda nga tagbuanan ug sila'y manubag sa ilahang mga paglapas. Mahimo kining usa ka tulumanon ug dili mausab alang sa tanan ninyong kaliwatan ug wala sila'y kabilin gikan sa katawhan sa Israel. 24. Kay ang ikanapulo nga gihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo gihatag ko ngadto sa mga Levita. Ingon nga ilang bahin busa miingon ko nga wala sila'y bahin sa mapanunod sa katawhan sa Israel. 25. Ang ikanapulo sa Ginoo ari na pod. Og ang Ginoo miingon kang Moses. So dito na po kang Moses. Og sultihi pagayod ang mga Levita inigkuha ninyo gikan sa mga Israelita sa ikanapulo nga ihatag ko kaninyo ingon nga inyong bahin paghalad kamo ngadto sa Ginoo og ikanapulo gikan sa kinapulo. Naam ko'y kwarta dire. Okay, 100. Levita. Ang Levita nakakuha og 100 ngadto sa mga Israelita. Kuha siya 100. Okay. Kining 100 mo'y nakuha sa Levita. Mo'y giingon dinhi. Nya ang sugo sa Dios inigkuha ninyo gikan sa mga Israelita sa ikanapulo sa mga Israelita nga kolektahon sa mga Levita. Ingon dinhi nga inigkuha ninyo gikan sa mga Israelita sa ikanapulo nga ihatag ko kaninyo ingon nga inyong bahin paghalad kamo ngadto sa Ginog ikanapulo gikan sa kinapulo. So ang ikanapulo ani kaning sa 100 morning Jess. Mao ba na isakto gyud ang kanapulo nga gisaway pag-ayo sa ubang simbahan. 27. Og ang inyong halad isipon nga sama sa trigo gikan sa giukanan og bino gikan sa pigsanan. Pangutana asa man ni paingon? 28. Busa kinahanglan usab nga kamo maghalad ngadto sa Ginoo gikan sa tanang ikanapulo nga inyong madawat gikan sa katawhan sa Israel og ang inyong halad ngadto sa Ginoo ihatag ngadto kang Aaron nga pare. But ipasabot kung dunay magkuliktag ikanapulo siya pud maghalad og ikanapulo og ihatag ngadto sa nag-atiman niya nga mao si Aaron. Pangutana, ang Malakyas dili ba sakop gyapon sa balaod gikan sa Numbers? Mangutana ko ninyo. Kanang Malakyas 3 nga gihisgutan diha. Ikapulo magyapoy gihisgutan diha. Natural adto na dados templo ang kanapulo kay tuad didto ang nagkinahanglan sa ikanapulo. Nya gi-emphasize jud diha mga kaigsunan, mag-monitor ko sa inyohang mensahe. Gi-emphasize diha asa gamiton ang ikanapo, ipamintal ba na sa simbahan? Ipanindot ba na sa simbahan? Ang gipakita diha mga kaigsunan para taon nas pagkaon. Aron na ay mga muatiman diha na ay makaon. Karon panguntana. Kung ang inyong pastor hikawan ninyo sa inyong ikanapo,
makatarong kaha na silang tuon. Di bakaha na mga narbaho construction. Niya mo na inyong pastor. Asa man inyong pastor dire magpaambo ko, kanang magpatudlo ko. Dugay para ba si pastor kay trabaho mag-construction? Ama o ba? Nya ining uli perting kapuya. Hangyon pa nimo nga mag-Bible study nga perting ng duka, perting kapuya na panay pamilya. Mao na nga ang gipakita dinhi mga kaigsunan. Nya moingon pud ang uban kanang dili naman mga libita. Di ang mga pastor di okay. Ato kuno ng tan-awon ha. Sige, ari punta sa kang Dilia. Mangayo po kog advice nimo pastor kay sa Pinas pa ko naghatag yun kog ikanapulo karon nga na akos abroad wala na kay og ipadala nako basin ako na pod hinungdan makasala akong pamilya kay akong bana wala pa man jud makasabot anang 10. Ay kung wala pa mo magkasabot ana pagampo nga magkasabot mo. Ayaw na lang po na himo ang papel ng wala mo magkasabot para dili ninyo sundon ang pamaagis Ginoo. Kanus apa man di ninyo na masunod? Kung wag tangtas kalibutan, di na mo kabuhat anak. Kay musugot tag sa dili, di man na madalag simba kung atong kinabuhi na may expire. May expired man gini ato ang kinabuhi. Ya kanus aman nato na mabuhat. Para mawagtang nang giingon dihang gitikasan ninyo ako. Sige, si Josiah Noel Tudlas, may gabi ini Pastor John Relke Tudlas. Moingon ang uban pastor nga alang lamang kuno na sa libita. Panahon sa balaod. Panahon nga doon na pa'y mga libita. Napadayan ng mga libita karon. Karon, panahon ni Jesus Christ. Gipalutaw pa ba ang mga libita? Gipangita pa ba diha ang mga sunod sa Malakyas? Pagtulunan naman ni Jesus Christ. Karon nawagtang ba ang pangutana diha na giwagtang pa ni Jesus Christ ang ikanapo? Wala. Gilig-on gani ni Jesus Christ. Katong usa ka tawo nga naghatag ang ikanapo, unya wala day muhatag og hustisya. Ingon si Jesus nga kung gibuhat ninyo kini, mas labi pang buhaton ninyo ang hustisya. Buti pasabot na kanang naas Mateo 23:23, no? Kanang mo ingon nga para nas libita ang tubag ra gyud na pastor, di ra gyud mohatag kana po. So alang nako, mohatag og kana po. Kay damor kong nihatag kana po, ako nakit-an nga damor ang Dios nga nagatiman nako. So kisa may akong paminawon, ang mga tao nga moingon para ras libita pastor, ang akong paminawon ang Biblia. So ana na siya. Si Kiliste dadon sa templo aron na ay pagkaon. Wala man dito gibasa bisag saon ni mong basa na diya. Di gyud na moingon dad-ana dito sa templo para ipamintal dito. Dad-ana dito para manindot ang simbahan. Narana sa pastor nga mudawat sa ikanapo kung asa na niya gamiton. Muna nga kung ang pastor dunay personal nga may pagkakurap mga kaigsonan nga simbahan ana mangulumpitay ra gyud nang daot ana. Tinuod na. Ang simbahan di gyud na matarong kon ang nagdumala doon ay personal interest. Si Rad Yumi, tinuod gyud pastor, dili sayon ang mga lagad. Kung nagbasa ta og Bible, sa hinay-hinay ikinabuhi sad nato para mahimo usab kitang kahayag sa uban, ilabi na sa ikanapulo, maghatag ta nga dili bugat sa atong kabubuton. No, di ba? No? Salamat kayo, Brother Rads, Yumi. Si Bistis, matod pa, akong pangutana, pastor, sala ba, jud kung dili kamuhatag sa ikanapo?
Salamat, pastor. Actually, dili gyud na kumbaga angay ikapangutana naman. Una, sa atong gibasa, ingon diha nga gitikasan ninyo ako. Ya kung imong tan-awon pod ka ng word panikas, pangutana, sala na siya dili. So depende na nimo. Kung sala na og dili, na nimo. Kay alang nako, dili gyud maayo nga manikas kos Ginoo. Sako na. So nara nimo kung giunsan nimo pagsabot. Kanang giingon ninyo nga, giingon ni Jesus, giingon sa Dios nga makaturunganon ba ang pagpanikas sa Dios? Ako kuno ning basahon sa 8. Malakyas may maguning mo basa gyud ta. Malakyas 3:8. Mangutana ako, matarong ba ang usa ka tawo nga pagpanikas sa Dios? Dili di matarong. So dili na mistil pa nimo ipangutana kung sala bagdi, pero nara na nimo kung moingon kung sala, nara na nimo. Kung moingon po kung matarong, nara gyud na nimo tanan. Basta kay giingon diha ang tubag dili na matarong. Karon kung dili na matarong, unsa lang day na? Ang pulong pagpanikas. Bisag ikaw kung tikasan ka sa imong timbangan. Tikasan ka sa imuhang mamalit kag kuan diha, mamalit ka og kanang karne, mamalit ka og isda, inya tikasan ka sa timbangan, kuhaan nagpila ka gramo. Murag maunay magsigi mo ingog ka nga dugaya pong gabaan ng tawhana. So dili maayo. Sala gyud siya. Pero bisan og sultihan di ka nga sala og naag di gyud ka ganahan pod na mohatag ka na po nara na nimo imo na nang opinion. Basta kang gipakita sa Biblia dili na matarong. Panungotana kung dili na matarong, sala na o dili? So si Hosea Noel Todras, klaro kaayo mangyod, klaro man gyud kaayo nga wala niya gi abolis ang ikanapulo. Ingon ang Ginoo ihatag kang Cesar, ang alang kang Cesar og ang sa Dios, iya sa Dios. Wala wag tanga. Yes, tinuod na pastor no. Wala gyud wag tanga ikanapulo Nya ako mismo nakasaksi gyud ko. Buhi gyud ko nga testimony sa akong kinabuhi ug sa akong pamilya. Sa panahon nga naghatagan mi kanapo, wa gyud mi pasagdahis Ginoo. Sa tanang mga pagsulay, kanunay ming gialalayan sa Ginoo. Kanunay ming giatiman. Munang bisan ako makakita ko sa mga tawo nga mohatag gyud kanapo, gibless gyud na sa Ginoo. Pero mao lagi na dili diha dayon. Kay kinahanglan magun maalain pa ang tao. Si Rosbicin, amen, klaro gyud kaayo ang imuhang gitudlo pastor, salamat sa Ginoo. Si Kalma lang tabay, naabi gyud uban nga gadiskas ana pastor nga ang ikanapulo para daw pagpanindot sa simbahan, para bayad sa kuryente, para bangko, na malandong ko wala man gyud na sa Bible gitudlo nga ang kanapulo para ana. Asa na na nila kuha asad? Ambot lang. Nana sa pastor nga modawat sa ikanapo. Kay para sa ako no, nakahatag og nakasuway mi og hatag og 9,000. Kanang 9,000 kung imo lang taon, wala na po may kakitaan ng kwartaha sa gikuhaan na mo sa ikanapo. Kay tanan amo man ang gigasto. Wala po may magluluing hayaw. Basta among gitinguha nga mahimaya ang Dios. Mao gyud amo ang sa tanang gigamit na sa tanang moabot, malipay ang Dios, mahimaya ang Dios, maatiman na mo among lawas, maatiman na mo ang bulaton, kay dili mo po may katarog atiman sa bulaton kung dili na mo maatiman ang lawas. Muna nga kanang tanan kung imong tan-awon gyud ang kanapo para gyud nas pag-atiman. Una sa lawas kung mao na gingon nga atiman na ang imuhang kaugalingon basta pagkaon, ayaw na lang po ng sobra-sobra kay iatiman po na sa mga buluhaton para sa Ginoo, panginahanglan, preya karon.
giatiman sa Ginoo ang simbahan. Tungod kay mao gyud nang naasa kong kasing-kasing. Sige tagpanindot sa simbahan. Nya human ana, mahuman man na, lain na pod nga mga buluhaton ang giandam sa Dios. Munang mutubog yun ang buluhaton sa Ginoo. Nya iblis sa Ginoo ang mga mataong matinud-anon. Kay nakitaan man niya nga natarong pagdumala. Hinumdumi, naay gilibkas ang Dios nga saad. Kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas daghan. But ipasabot, kung natarong pagdumala ang unsay niabot nimo, dugangan pag yun na sa Ginoo. Munang moingon ko nga, dili basta-basta po nga muhatag-hatag lang kag ikanapo. Ila-ilaha po ng mga tao nga imong hatagan. Basig ipangabit na. Iblis di ay ka sa Ginoo kon ang imong gihatagang ikanapo, gipanugal ra di ay nila. Gipangabit lang di ay, gipangbabae lang nila. Uy, unsaon man ana. Tanawon man gud na, pananglitan ang pastor ako ron, nagdawat ang kanapulo. Tanawon ko sa Ginoo. Kisa may naghatag, asa manigikan ang kanapuha. Nya tutukan as Ginoo, monitoron, gimonitor man kita sa Ginoo. Pinangga tas Ginoo, gimonitor ta. Ikaw ug ako gimonitor ta. Asa paingon ang kwartaha. Nakitaan sa Ginoo nga kanang kapiyalan, for example, uy, nahimong kapiyalan. Tan-awon tong katong gisubayan o gigikanan atong kwartaha. Mo nang damor siyang panalaginan. Aron damor pud siya nga makashare sa mga panginahanglanon sa buluhaton. Karon pananglitan, kung maghatagan tag ikanapulo sa pastor nga kusog mamamay. Uy, naaman na. Or kaha, nagkabit-kabit lang. O kaha, maglibin-libin lang. Or kaha, naibisyo. Sige sag tunol dito. Mao na nga, ang may tabo, sirado gyud apon ang panalangin mo nang sa ako ang kinabuhi. May opinion ha, sa opinion lang ni. Kung muhatag kag ikanapulo, kung muhatag kog kinapulo, ila-ilahon ako ng pastora kung angayan bang anak kong hatagan sa akong kinapo. Kay aron ko iblis sa Ginoo. Kay basi og basta-basta gihatag lang nako, basta kay nakahatag lang kog kinapulo. Mo nang ang pinganan sad kanang paghatag kinapo. Kay basig inighatag nako. Uy, gipambabae ra di ay. Mo nang ilailahan ninyo. Mo nang muyon ko nga sa ako ang nakatunan na ay usa ka damgo nako nga ang among ikanapo ihatag anang kuana alagara. Nya na ako'y pangutana nga nangutana sad ko nagampo gyud ko adto. Ihatag man nako nga milyonaryo naman na. Na may mga pastor nga makaluluoy kayo. Nganong dili man nako hatagan? Parang inana ba murag ako pa'y swito sa ako ang nadawat nga mensahe. Murag nakig-argue ko ba? Iko nga di ako ang gi-share sa akong asawa. Nga kanang pastora kuan man na milyonaryo naman. Nindot ta man kay simbahan. Pero nganong ato man na ipahatag ang akong ato ikanapo nga akong idamgo. Nagampo mi. Ipamalandungan ako pag-ayo. Kung naay mga nangalagad karon lisod, basi og dili pod naalain ang ilahang pagkuan. Or daghang magong rason. Or ka na sa time sa pagsulay. Pero kung maghisgot og pagsulay sa pagkaon, nagyo na diferensya. Kay kung maghisgot kag pagsulay sa tinuod nga mga taong nangalagad og nang matinud-anon, wala na maghisgot sa pagkaon. Kung nangalagad kang lisod ka ikang nagkaon, doon na kay problema sa imo pagpangalagad. Ngano man? Kung ang usa ka taong naay mga nagtinarong sa pagpangalagad kanang tinud-anay nga ang iyang pagpangalagad mga kaigsunan ato ning klarohon dinhi. Kung ang usa ka taong tinud-anay yung nangalagad gyud kanang tinud-anay ang iyang pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Kung naa may mga pagsulay dili na maghisgot sa pagkaon. Kay nganong dili na maghisgot sa pagkaon kay manghinubra man ang iyang pagkaon. Ang pagsulay dili ang iyang pagkaon. Kung dili
kanang mga pagsulay sa mga challenge diha sa iyang pagpangalagan. Kaysa ako ang kinabuhi mga kaigsunan katong pagbalhin namo diri. Wa magyud mahitabong nagutman mi. Wa gyud ko kakita nga nagutman mi mga kaigsunan. Gatuyok tuod ang mga pagsulay. Muna giingon ni David mga kaigsunan nga gituyokan tuod, gatuyok tuod ang mga kaaway, gilibutan ko sa akong mga kaaway apan kanunay mo akong giandaman og pagkaon. Pero kung naglisod og pagkaon murag naunay diferensya ana. Sako lang ng opinion ha. So si Hosea Noel Tudlas hinumduman nato ang sala ni Ananias. O salamat kaayo sa pagpahinumdom. Kaysa man tong nangutana ka ganina murag wala na. Sala ba ang dili mo hatag kanapo? Si Sapphira og si Ananias. Ikuhaan man tong kwarta nga dili ilaha, iya sa Dios. Ang gisgutan diha kung imo na siyang pamalundungan ikanapo. Namatay mo noon sila. Nya na siguro maingon, wa ba lagi ko mamatay nga wa ko maghatag ka na pulo. Baris kag imong lawas buhi pero ang imong connection, ang imong relasyon ay pangmustasad, no? Si Susana Pableo ihatag nato para sa Ginoo. Sa pastor nga matinud-anon sama sa tabunok nga yuta. O nga mamungag yun, no? O, salamat kaayo si Sister Susana. Si Hosea Noel Tudlas ang tithes pagkaon sa lagad. Ang offerings ang pastor nay bahala para asa para gamiton. O mao nay gihan-ay na gyud ni Pastor John Relcott kay Tudlas. Kay naa may offerings. Mao toy gamiton sa pagpanindot. Nya ang uban negative dayon amadato si pastor. Kinsa may padatuon katong naghatag o katong gihatagan? Ang gipakita sa Biblia kung tinuod gyud ang naghatag, agawas lang sa pastor sad nga sigig dawat nya way hatag-hatag. Kay ang gingon dito inikuha sa ikanapulog sa Israelita, mukuha mo halad, ihalad sa Ginoo. Mukuha mo ikanapulog sa kanapulo, ihatag pod sa inyong alagad nga si Aaron. Dagan pugong mga pastor nga sigig dawat ang kanapulo. Ay, wa gyud hatag-hatag kanapo. Rosin bisin kung gusto ta nga panalangin sa tanang paagi, musunod kining maghisgot tag kanapulo mga kaigsunan murag bugat ni uban. Moy ako agyon nga kuan. Murag daghang mamiya lagi kung maghisgot tag kanapo. Lisod man gud ning tumanon gyud ang kanapulo mga kaigsunan kay kwarta man gud hisgutan dayon ani. Ganina gahisgot tag mga propeta piting daghana gyud ning kuan. Ning Jowin. Pero maghisgot gani kanapo mga kaigsunan. Ambot lang sa among klase. Tanaw na mo na sa among klase kay sinugdanan pa lang. Kay sinugdanan partindaghana. Unsa kaha sa kanang naa na Diyos trials. Kay kung maghisgot man kog trials mga kaigsunan, unag yung trials ang pinaka bugat nga trials mga kaigsunan kini biyang kwarta. Ay basi pod og ko ano alas 10 naman gud di ay. Ato na lang nga himahin na hinayon mga kaigsunan basi nangatulog na ni puno uban. Okay, alas 10 naman di ay. Sige, basa na lang ko diri. Ako ni patok karon ning kumpos ni Pastor John Relcott Tudlas. Ayo nga pagpaminaw sa ato mga kaigsunan nga mga sunod sa Shining FM 101.3 nga nanukades Alcantara. May gabi may pagpaminaw. Og matud pa ni Rosin Bisin. Ako rin paspasag gamay nya manamilit nako. Kung gusto ta nga panalanginan sa tanang paagi, musunod ta sa mga pagtulunan sa Ginoo. Kay kun magmatinud-anon ta sa pamaagi sa Dios, kay sa akong life nakita gyud nako kung unsa ka matinud-anon ang Ginoo. Kanang ikapul sa dihang muhatag ka ana. Dios ato ang gihatagan dili tao. Wala nay labot ana ug unsaon na sa nagdumala sa church. Mo na gitinuod no?
Kay kung wala niya ayuha pagdala sa siya pod ang paninglan ana sa Ginoo o malabot. Pero sa kuha gyud no, sa kuha nga nasinatian dili po gyud ko basta-basta mohatag ka napulo Pero di gyud ko mo gastos akong inapulo. Kay ila-ilahon gyud ako nang nihatag ka na po unsa man nahimot ana sa Ginoo. Tinuod ba gyud na siyang alagad sa Ginoo? Adi po ko pailad. Si Jose Rick Vargas diri sa amo pastor every Sunday service namo pastor pagkahuman amo ihapon ang natigom nga halad nga ikanapo kay kon adunay mga activities pastor amo siyang gamiton labi na sa mga gamit sa sulod. So ang inyohang gibuhat ang halad og ikanapulo inyo rang gihiusa nya unsa naman di ay kanang gamiton sa inyong pastor. Ang tana ko ana na Jose Rick Vargas unsa may gamiton sa iyong pastor. Ang uban inani ni siya no. Ang ubang simbahan gihiusa ang halad ang kanapulo pero 70% ang pastor. Mao nay uban. Ang uban 60%, ang uban 50-50. Depende lang. Si Sister Gingging Simpron ako pastor dili ko basta-basta muhatag kanapulo kung wala ko kaila sa iyang pagkatao. Dito na ko ihatag sa ako kanapo pastor nga matinud-anon usab sa bulaton para sa Ginoo ug walay pugong-pugong sa paghatod sa mensahe sa Ginoo. Usa man gud sa ato ang kana bitong diferensya pud usahay natay kanapo usahay mabikil pud ang ato ang emosyon. Mahatag nato dito sa kanang gitawag mura bitaw og kaluoy imbis tabang untang ato ang ihatag ang ikanapo nahimo hinuong tabang parang inana bitaw si kalma lang tabay og masabtan lang gyud nato ning mensahe about sa ikanapulo og offerings uni ato gyud gibuhat uban sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo diha jud ka matingala kung unsa gyud ka matinud-anon ang Ginoo sa iyang mga saad. Sa ako lang nasinatian pagsugod gyud namo og gahin og para sa Ginoo nagsabot mi sa akong asawa didto gyud sa kugipialan og driver license. Kanindutan no. Salamat sa Ginoo niya ingon dire og motor og nagamit gyud namo og sales group nga labaw para sa Ginoo gamit kayo. Salamat kayo no. Si Pastor John Rel Kitodlas matud pa hehehe. Why maayong ikasulti ang mga negatibo ani kay matud pa nila kung ang pastor nga nadato kay nangwarta unya kung pobre pod ingnon nga maunay gipa nalanginan nga naglisod man tinuod na mao magyud na di magyud na mahutdan sila kuan god kanang pagdaot kanang mga taong wala sa Ginoo di gyud na sila mahutdag kanang pagpangdaot. Kung madato gani ang pastor mayong nangwarta kung mapobre maingon nga sige gwale maglisod man ganig bugas di ba sige kayong panalanginan lisod man lagi kung madato gulbol sad na sila ra gyud malakansi no sila ra gyud malakansi si Pastor Gregorio Kering ubilang ta ni God og sa iyang pulong dili jud ta magmahay. Kalma ra kay ni si Pastor Gregorio Kering. Kalma ra kay ni. Lipay kay kung nagkaila ta Pastor Gregorio Kering. Kanang imuhang mga mensahe ang minugbo pero tumpak kayo. Si Rigel Alcacid Torres. God bless you Pastor watching from Kuwait. Sige. Alas 10 naman, hapit naman alas 10:30. Murag nga nalapas-lapas gyud ta no. Murag na-out ta sa atong time management. Ato tas mga pag-ampo. Balik ra punta sa ato ang programa og mas buntag kung wala ra koy mabuhat no importante. Ato ta sa pag-ampo mga kaigsunan sa dili pa ko manamilit atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga mensahe niya. Ayaw mo kalimot anang mga mensahe nga atong nadunggan especially sa pangutana maitungod sa mga propeta. Ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom nagpasalamat kami sa imo mga pulong mensahe nga amo ang nakatuna na dunggan
bisan pas mga pangutana nga imuhang giatiman karon, di nakahatag ka na mog insakto gayud nga mga pagtulunan, mga mensahe nga gikinahanglan sa mong pag-alagad kanimo. Salamat Ginoo sa imong pag-amuma ug pagtudlo kanunay paggiya sa among pagkinabuhi sa kalibutan samtang nagapaabot kami sa imong pagbalik. Salamat Ginoo nga dili gid kami nimo biyaan tungod kay imo gid kami nga gisaaran nga dili ka mobulag sa among kinabuhi ug usas amo ang nabati Ginoo ug nasinatian ang imong padayon sa pag-amuma kanamo. Salamat Lord sa kadaugan, kaayuhan, kaluwasan, kabag-uhan sa pamaagi nga amo karong nadunggan. Salamat Lord nga dunami kaisog kadasig kalipay sa pagkinabuhi ug pagsunod niini. O bani ako mga kaigsunan karon nga naa silang Pinoy-anan, naa silang trabahoan, ako silang isalig tugyan nga kanimo bisan pa sa ang pagpangatulog, proteksyon ni kaming tanan. Amo kang daygon, pasalamatan halaran, kay ang among kinabuhi alang lamang kanimo ug ang tanan niini para lamang kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,